This is about you, me, we, and our untapped potential. This is the huge upside. Hello everybody. Kumusta tanan diha? This is him short for Who is Mikhail, and you're in another episode sa Huge Upside, and akong guest Pam Renabor of Rising City Hardcore. Kompleto na or na Ah, missing no? Mora, SCT Mora siya. Hardcore. RCH. RCH. Welcome officially to one of our podcast episodes. I just wanna say and extend nga salamat di ay for your vote of confidence nga gusto ka mo storya sa mong platform ba. I'm pretty honored. Kayo bay, salamat gyapon kay ko kay invite mi ninyo. Ako personally, grabe akong stage fright o kanang ulawon kay kung mag kanang public speak. Pero murag this is the right time siguro para i-practice po na ko ba nga Mo ba? mawala kong ulaw. Okay, pila edad mo? Introvert old are to you? ba? Dili ko ganahan kayo kung mao siguro nga wala kay kunahan ng storya. Story. I get it, but you know what? Some introverts when in the right time or when the time Mm. demands, they become extroverts. Oh, Murag pag siguro may lang siguro aura. pag kanang mga close friends gyud ako, kana okay ra ko ana pero kanang mga times nga kanang moadto ko sa place nga dagan dili na ko kailangan ko makigstorya. Medyo mas stress ko ba pero gina-prepare na ako akong brain nga okay ra siya. Kaya ra. Siguro mga 1 week para ma-prepare. Well, mo na ni usa na ni. Ah, Anyway, dili mo pata ka ng di man ni big stage good. So mm, dapat chill lang gid ka, relax. And I think that's how a conversation should be. Talk about stuff we have in common. Nga na wala gi pressure bay. Kinsa may nag-pressure anong mga igani nga stage nga kailangan ba dita? ba? Say mo, I'm curious where is it an anxiety thing or Oh, kanang maulaw lang jud kan it's not natural for you. I'm curious where ah, it's coming from. um, siguro anxiety gyapon o Ah. kanang the fact na murag public siya and then live siya and then basin na kanang dili ganahan sa ubang tao murag inana siguro. Pero dili man siguro nato na mapugngan so bahala Yeah. na. Usapod na. Mm. Um, aside sana, we're speaking here, pero conscious man pod ta. Like, Mm. before we respond, mukhang asa ta, posa ka jud, marag, may, Mm. kailangan ko mag-formulate og responsan. Pero, it's a reps thing. Well, I had to put in some work. Nagtaut-taut na po ta ani, mga hapit na duha ka tuig, buyag, buhi pa. So, it's a reps thing. And for sure, sige na pagkag-organize og event sa Rising City Hardcore, that sure na kay na nga you're used to talking to people. Privately siguro. Pero mostly sa mga event namo kay dili gud ako ang host. Mao na ang thing na which is Hanggang gusto na ko usbon this coming event na mo sa Pile Driver sa May 5 kay i-try na ko ako mag-host ikaw. kanang like I said mo gusto na ko nga i-practice siya ang public speaking and then kana gusto na ko siya i-try pod nga ako ang mag-host pero most of the time good sa una kay permitted may mag-volunteer or away nang kamo host ba kanang ako lang lihok pero kami host sa Did you go for it? Um, wala pa. Kato pang imo night na mga event. Once lang. Pero marag, gamay kito siya nga venue. Albania Kung mga. kulbaan gyapon ko ba pero marag okay raman. Gingnan pud ko sa akong wife nga okay raman. One thing pud ba kay marag di ko ganan sa akong tingog. Like para sa inani, madunggan na ko Oh. ang tingog after sa recording. Ay, bay, wait till you hear the full episode ani. Balikan jud ko nimo nga. That luda kay daw paminawon eh. Marag na, marag lain na paminawon sa akong tingog. Marag cringe ko sa akong self or na. Well, that's pretty normal. I've come across lots of content creators also nga say the same thing.
Uda kay tanawon sa akong video Mm. I think it's a natural innate thing for a human being to have disgust over what they So, made. Have you siguro. felt a way for a song? Mara ka nang kumpo ninyo, makaingon ka nga, buwa nga loda to eh. Wala ko may noon sa among mga kompo. Nawagyan ko yung bandang Hardcore Dynasty. Sa mga banda kay murag upat gid mi nga decide. So murag sa pagbanda kay wala kay na ko na feel kay murag basta naalay murag ga-affirm bitaw para sa akong mga gibuhat. Na ga-affirm nga uy chado kay mong gibuhat nga riff bay para sa ko kay Which is murag your bandmates provide. Oo. Og mga tropa po like madunggan nila nga chado kay Right. mong riff dito ba. So murag basta naalay affirmation kay okay ra na sa to. So meaning, walay ga-affirm sa side when it comes to public speaking. Ayun na murag wala ko sukad na ingnan kato lang katong event na mga emo night last year From your katong wife, ingnan of course. from my wife nga murag siya okay ram ka paminaw nothing's wrong with it kung mo try ka mag-host go for it kanang i-try gyud kay kanang pag-host ni mga atong event kay murag raman wala may something wrong. Yeah. But you know what? At first, I noticed when I started doing this thing, nice ni support, nakuratan nga nung ni dive po taan ni kursuha gud nimo mag-podcast ka. But they support first episode ni gawas, then mga second episodes, third episodes nanay naghatag og feedback. Load ki pa managid bay. But it didn't bother me at all. Okay, this is how you get good. It's like how you would rehearse in a band, kamo to high school pa mo diyaw, like Tama. it's all reps. It's all reps. You have a event coming up, Rising City Hardcore 10th So, anniversary. 10th anniversary na mo. Karong May 5, Friday sa Gamba, uptown nga venue nila. Bago na karon ng Gamba, wala na sa wala na sa Tumasaco na nasa uptown. Wala lagi mo nag-feel Viet lagi. Actually, kuan siya ba na siya issue financial. Na yung mga unfortunately nga unforeseen siguro na yung mga mag-sponsor unta nga wala na dayon. So unfortunately among budget is gamay kayo. So kailangan na mo siya ibalhin para kuan makapadayon mi kay kana. Mao gid na ang kuan, mao gid ang dilemma sa DIY nga scene na kung wala mo sponsor sa atong own pockets gid ka ng Question. Do you still get pushback when getting sponsors, especially for a scene nga hardcore and singgit-singgit? Murag dagan niya po niyan murag mo iwas nga sponsors or how do you get sponsors when you're like a hardcore scene? Kuan pod, siguro mamili kag business nga kanang mo inline sa inyong eksena. Ako personally gapili ra gyapon ko kanang sponsors. Actually sa una dili gid mi pa sponsors. And then karon kailangan namang gyud mahal namang gyud ang pag-abang og mga sound system, mga venue. Di para sa una nga luckily sa una na si Sir Chuck Bolusos, Chuck Balls. Shout out, Chuck. Shout out Sir Chuck. Ga-provide siya sa mga sa una og free venue kanang sa 99 Ranch o maski katong sa Corales pa ang kuan punch bowl. Free ra boy then magkuan ra ambag-ambag ra mi para abang og sound system mo na to. Mag-shell out gid mo ba? Kanang kani pa. Wag ginansa no. Wala bay usay kay ano pagit say kay makatapal pa. Most of the time actually makatapal gid. Kay for example pareani naming guest nga gikan sa Laguna. So kami mo pliti. Talent fees. Sa plite sa una dili ka pa TF pero karon siguro kailangan na pud gid nila. So TF ang luckily karon anay mga businesses nga pareha sa Space Manches nga naara gyapon sa eksena si Koy Gamo shout out Armas Ready nga ga-sponsor sila og kanang like at least mga dinner sa kanang touring band. Then napod ang tunay BNL Burgers sila Ding Buds.
nga mo sponsor gyud po nog kanang mga snack sa kanang mga banda nga ga-tour diri. So murag mao pud na ang isa sa mga after 10 years kay nakaingon ko nga medyo ayahay na compared sa una nga Yeah. maski sa una nami mga kapila namin nakakuha guest nga hardcore bands nga gikan sa gawas no. Lahi-lahi Europe, Australia, Singapore. So sa una ba nakatry mi nga gilutuan ra namo sa balay sa among barkada. Shout out And that's what you need to do. wala man gyud, wala ang budget Wa niya. gyud. During man sila bay. Bay patilawon nato sila kanang lutong bahay bay, lutuin ninyo sila diog kanang kung unsa man gali na available dia lutuwa sa para sa ila. Sila ganahan kay sila bay nga nakatry pud sila. Kuanto sila bay kung dili ko masayop kung ano siguro nga banda Low Life gikan sa Vina ba? Low Life? Basta Low Life ba gikan sa somewhere sa Europe kalimot ako asa gikan. So kana sila dili na sila gakaon og rice, dili na sila gakaon og pritong nga isda. So yung gipakaon. Moto, rice, pritong nga isda din gulay. So murag medyo naano sila sa kuan pero ganahan naman po sila daw. Okay naman daw. Yeah, they look forward to the experience anyway. Oo. Muna ako napansin. Kana mga international nga hardcore band, willing sila mo dayo og mga other countries, no? Oo. Kuan man gud bay, there's a thing man gud sa hardcore nga kanang mga brotherhood. Mao gid na ang sa hardcore bay kanang ang eksena gyud. Mura siya dili pud frat pero murag inana bitaw nga murag kung kabalo ka nga nay hardcore scene nga lugar murag kampante ka nga murag safe ka diya kay na kay mga brothers nimo diya nga mo kuan sa imo mo salo sa imo murag sa punk na siya nga eksena gikan nga na-adapt sa hardcore. So kana mao pud na akong sa akong personally lang feeling lang ako kanang mga foreign bands nga willing sila mo gastog ilang plane tickets basta kay murag saluon lang nimo sila sa imong lugar nga murag pakaunon sila ipatukar pa-share sa ilang music daog na kasi sila ana dagan na kami napatukar dili nga foreign bay ang TF kanang TY lang sa murag sila tanay lang sa agyud. Oo, kasabot mo na sila malipay man pud na sila kung example tagaan mo sila cut sa kanang entrance pero okay ra pud sila nga wala. Okay, let's say if 100 ang entrance pila ka porsyento? Kung kuan sila 50 gid ana 50%. That's fair. Pero most of the time dili pag makita nilang eksena nga inana kanang ang mga amps kay man lang sila ba kay siyempre third world country ba kasabot ba sila ngayon sila ba nga no you don't have to you don't have to ayaw na kay ikaw pod nga host ka maulaw pud ka maulaw gikan man sila sa layo kayo niya maski ano man lang. So usually ang food good or kanang drinks kung kainom sila napay mga dili gud pag kainom nga mga banda. So kana gid ang pinaka basic siguro. Pero ang TF dili man gid na sila pang TF ba. Gas money. Pang gasolina. Gas money kuan lang. Usually kanang within the city lang nga transpo. So gaabang mi kanang van or nami mga tropa nga na van or sa una nakatry pod mi nga nag-arkila na lang gid mi jeep. Kaya wala mong budget. Jeep, then rela. Ayusa good. DIY kayo. DIY gid bay kanang ni kuan gid mi ni dugay gid mi nga murag naanad mi nga inani nga eksena kay murag kasagara man gud pud sa hardcore punk nga eksena kay murag kasabot gid sila sa DIY gid pud nga inana ba nga murag walay major sponsors or like ano. Speaking of that, si Bade, shout out to Night BNL o Sabotahe. So he has a comment here. Not too hard to keep the hardcore scene alive because we make it alive ourselves. And for the people in our community, not for naysayer. How true? Tinuod bay kanang para sa mga bay sa eksena na mo sa hardcore kay murag most of the time gapagigid mi para sa among selves pud ba sa kanang nami own nga scene bitaw kay gibuhat man among RCHC kay tungod sa una kay murag wala gyud eksena bitaw nga murag ano sa hardcore punk gyud
So kato nga time na stop na ang Corridor Music Group, so murag wala mi kanang murag Walay specific- alternate. wala alternate ba, wala may place kung asa may makatugtog bitaw. So mao tong gibuhat ang mga RCHC katong akong banda sa una sa Sabotage. Kami shoutout Baso, Doy, Kirby, kami man ang nagbuhat sa RCHC. Ang pangalan ng RCHC Rising City Hardcore kay kanang actually Joker kay pagkakuanan kay gauna-una mi bay nga unsay pangalan nato kay ang mga uban nga city napoy hardcore scene sa Malaybalay City bay. Malaybalay City Hardcore MCHC. Napoy sa Davao which is mga influence gid namo. COT City of Turns mo na ilang pangalan sa ilang hardcore crew dito. Then napod sa Iligan FOD Iligan City Hardcore. So before sa Amoa, kami Sabotage as a band, makatour na mi dito sa mga places bay nga like sa Davao, sa Malaybalay, sa Iligan. Kaya sila dito marag established na gid ilang hardcore scene dito ba. So every time nga naami diri sa Cagayan, makauli mi makauna-una mi fermenting nga. Napuntay na nang eksena ba nga marag kanang united kay sila dito sa ilang eksena. Og makasuporta mo og dayo. Makasuporta migdayo. So pinakauna nga hardcore show diri sa Cagayan dito sa Sound B nga kung kadumdum gana sa Corales, kuan galing na siya kanang dili na siya Familiar. common, kuan na siya bay kanang club na siya bay nga nagasayaw nga mga babae. Di kami venue sa una bay. Pinaka first na mo. So katog invite po na mga naamigo na mo sa Malaybalay, Iligan nga influence po sa mga gatudlo sa mga nga inanin yung kuan, inanin yung button. So katong mga time 10 years ago, mga bata pa kami bay, college pa mi ato. Kasadara Okay. sa mga estudyante pa. Quick question. So, how's the Cagayan de Oro City? Nidayo mo Davao, were you given any love? And Ayo bay. gato mo anang diaspora effect nga marespetaran pa mo sa lain lugar kaysa inyong lugar. Dili pod bay. Ang Cagayan kay napoy own nga kuan ang Cagayan, napoy own nga batasan ng Cagayan nga kanang audience. Like na yung mga gaingon siguro nga kuan ang walay suporta sa own city sa sa Cagayan, pero siguro lang siguro gyapon tamili lang gyud ang Cagayan pod nga audience. Mao lang na ako nabantayan murag. Kung unsay lang ganahan, suportahan gyud na nila gayo, murag na. Pero siyempre dili ba na nimo mapugos ang audience, di ba? Nga murag No. suportahan ka niya. Dili na nimo mapugos Yeah, ba. especially with hardcore. So wala kay namo na feel by kay kami kay gidawat gyud na mga minority gyud mi. When it comes to the scene kanang kami gyud ang minority permente ang RCHC. So sugod gapag gali mi sa una nga ang mga banda nga nasa lineup, kami ra pud gyapon ang audience, murag na ba wala gyud kanang murag kasulod nga lain. Murag okay ra Kami gyapon ray ba, cheer murag, for each other ba? Oo, kanang alive gyapon king eksena ba nga inato sa una. So murag wala gyud mi nag-care ana kung kan kanang dili man pud gyud na mo walay nag-goal maski sa isa sa mga musikat. Murag all of this is kuan lang gyud bay kanang passion lang gyud tanan. Wala gyud ga-aim nga musikat mi For monetary. Oo, wala. Gastuhan pa man gani, di ba? Wala gyud murag banda sa mga bay sa hardcore punk nga community nga ga-aim sila nga like mo-boom. Can you o name abot sa Manila. one hardcore band sa Cagayan or sa Mindanao, aside sa Lilith one hardcore band who's making this like a full-time gig? Makakwarta sila. Sa Mindanao? Or Cagayan, if na. Okay. Wala bay. Wala. Kay lisod kayo. Actually, ang hardcore bay, dili gud siya well-known pod nga genre. Kung ipapaminaw minimo sa mga common nga mga tao, commoners lang, ingnon nila nga metal ni siya nga music bay. Walay dili nila ma-distinguish kay para sila asaba siya, murag high gain siya nga diverse style man lagi siya, no? gitara. Kuan siya bay kanang metal na siya bay kanang murag may nana bitaw, so murag dili siya well known siya nga genre, unlike sa US nga murag known na gid kay na mga bandang hardcore sa US nga natugtog na Coachella murag mga nana. So moto sa dari sa Philippines kay dili kayo. Ang Armas Ready gali nga hardcore man na sila, pero naano sila dito sa Manila, di ba? Sa Wacken sila. Meaning, need na-classify pa sila as mo metal.
join og mga competition. Then ay mag-award. Maupod na ang If contradiction need kay so if need maybe kana mahitabo mugora po kag mga apil na tag mga competition ba kay murag mura man ni pamaagi nga maka podium ta mailan ta um, gamay. dili kanang most pud sa mga hardcore bands ba kay murag against gid sila sa kanang pamayuhay kanang competition. O kay murag sa mga magud kay murag sort of kuan siya expression siya. So Yeah. murag kung inani ang way na ko pag-express akong music by nya inana yang way pag express sa yung music by kanang wala gyud need para i-compare sila ba murag. So walay mahitabo nga competition kay inaniyon man ako ni inani man kung gusto nga pag-express akong music inani nga way. So murag para sa kuha kay mao ning the best sa kuha pero might be not for you kay lahi man tag way nga. So murag wala gyud siya competition ba unang ano ang Armas Ready maayo lang gyud sila pod nga sa inon kag murag last 2 days or 3 days na lang sa final nga aya pa nagpost si si Ki ilang vocalista try lang niya nakuha sila kay maayo gyud sila bay isa gyud sila sa mga maayo gyud kay nga musician diri sa Cagayan when it comes sa hardcore metal nga eksena limpyo kasi live. When I talk competition, I'm not necessarily meaning like bands need to compete with each other like pamaayuhay. What I meant was kailangan pa na competition may tabo bitaw or kanang naay marketing may tabo. Nga na bitaw. Kay naman dito ang matapod sa mga tao diba? sa katong wakin katong scene. So which is a good thing though. Which is a good thing. Mo nga proud kay mi nga nakita na mo Armas Ready sa big stage nga ga-represent og Mindanao hardcore na murag proud kay mi ba nga kaabot og kon ba big stage ang Armas Ready pero kung pangutan-on nimo na sila bay dili gyapon gid na sila kuno competition gid experience lang gid ilang gikuan dito ba nga grabe pa gid nga nakadaog pa gid sila second runner up di ba murag grabe na gid nga nila pag storya na mo sa ilaha an sila nga the fact lang nga kanang nakatan-aw mig daghan kay banda dito nga live nga daghan kay nanukad dito nga banda live exposure ba exposure pod so win-win na gyud daw kaayo to. Yeah. But there's another way I think to do it, not just the competitions. It's content. Diba? Gabi, I think one of the most successful bands to ever do it, I think in Cagayan is I think if mo agree ka na Lilith man siguro no. Lilith bay. Kuan gid sila kanang built for kuan gid sila inana. Tanaw ra gud ilang social media pero maintain ay gawas content. Bah. Kompleto sila post kanang kay kuan mo gud ko no social media manager man gid ko sa gawas mo na akong trabaho professional. Diba? So you know how this works. Kanang short form content pati ikaw mayo man gyapon kay ka. Makita gid mga lagi mga short form ba so mo gid po na maka sa ilaha 20,000 na ilang followers sa Facebook so good for them bay kana meaning naay audience bay nagi audience plus kana sila bay kanang type of genre pud sa Lilith bay kay kuan halin kay nasa Luzon inana really? nga flylift metalcore metalcore nga kanang old style nga metalcore nga inalang nga style benta kay na dito sa Luzon mao na nga ilang kasagara sa ilang tour kay Luzon gud daghan kay sila dito followers bay so meaning to say if kamo mudayo gid mo or mag tour siguro mo or magstay mo Luzon mas dako inyong chance nga makaget og exposure. Oo bay compare sa Cagayan mas dagan og i-compare nimo dito mas dagan ga ato dito hardcore show mas dagan hardcore bands dito naay mga dagko kin nga hardcore bands nga like katong recently lang Comeback Kid nga 20 years na sila sa scene bago lang sila natog Manila dagan yung taga-Cagayan Mindanao Iligan nga nangadtog Manila para magtanaw lang Comeback Kid permanent na lang permanent pod dili kanang para magtanaw lang atong show oo so mo to nga sa Luzon bay kung mag-permanent ka dito nga magbanda kag inani
perminti gud ka naitugtog, ma-recognize yun. Kumaning kamot po. Napay mga record label dito ba nga like ang Still Ill. Pwede ka sila magpasa demo. Dayon How hard is it para makasulod na og mga kanon prad? Dili kayo siya ingon nga kuan bay basta kay murag syempre ang kada record label kay napod na sila own nga distinct nga murag style of music sa hardcore. Dagan pud klase sa hardcore nga kuan bay, nay hardcore nga murag hip hop siya paminaw, nay hardcore nga fast, loud and short, nay hardcore. Basta lahi-lahi siya bay dagan pud. Ang Still Ill kay usually ang mga banda nila nga sa ilang record label kay mga paspas gid nga hardcore murag sa Samoa sa Dynasty. Fast siya nga fast, loud and short siya ba. So, lahi-lahi kung siguro ganahan sila sa inyong music. So, kuhaan mo nila, mag-record mo, mag-release mo sa ilang kuhaan sa record label. Pero ang problema sa Still Ill manggod kay kung taga Mindanao ka or taga Cebu ka, maglisod sila promote sa imuha kay kung may mga shows nga naa dito sa Luzon, magastuan sila o klitihan kanila padulong sa Manila. So, mo to maglisod sila. I think na isa nga banda sa ilahang taga Cebu, pangalan niya kay Thought nga Thought ang pangalan. Thought. Hardcore gyapon nga banda nga taga Cebu nga babaeng bokalista si Grace, shout out din. Mga tropa ra gyapon namo. So murag mo bagay mas appealing if babae ang bokalista, ang scream. Not necessarily by or mas eye-catching siya noon. Kanang murag kung ikaw bay murag normal sa imong ma-amaze ka sa unsay mga things na madu sa babae bay nga usually lalaki ang gabuhat. Anything maski kanang drag race driving or kanang circuit driving nga makita nimo babae mas ma-amaze ka pa nga murag wow, babae bay mura ra gyapon na siya sa hardcore nga usually makita nimo tough guy gyud ang bokalista kanang nay muscles or kanang manumpag or something hardcore so murag medyo harsh siya. So kung makita nimo nga babae ang gakanta, medyo ma-amaze kasi. Actually nay bandang hardcore dito sa Cagayan nga babae ang bokalista. Kuan Stout ang pangalan. Kana nag-comment do si Spyro ilang gitarista na na yung murag magsumbag kay sa ilang Kasi comment. Okay, let's address this. Tinood ni Pam. Dili bay mashpit lang na bay. Dili siya intentional pero nay bago nga move Pam nga murag sumbag left hook ang tawag or uppercut. Actually kuan gid siya sumbag gid siya pero actually lang na siya bay kanang pagawas lang sa imong angst ba. So murag tungod kay ang gatukar sa stage nga banda is ilang theme sa ilang hardcore nga music kay murag about kanang ilang kasuko lugar sa for example kasuko nila sa ilang boss or sa gobyerno or to anyone or sa ilang silingan sa tungod sa suko ang music bay ikaw pod as an audience bay unsaon nimo pag-gravitate ana bay di ba pagawas pud ka sa imong kasuko para murag maka-connect ka sa music. So mo nang na-mash pit. So mo nang ang mga tao lumbag sila pagawas nila. Pero dili na siya intentional nga kanang you will hurt someone by usually pag magkaibuay reach out ka dapat sa sorry to cut you off. Nanay ni abot nga case nga nag-file og kaso or kanang nag-complain nga nasakitan siya because siguro for ignorance niya ni dayo sa dadto sa kablo sa eksena mo ni wala sukat-sukat po. Pero nay mga gubot di may wasan ang gubot like nay someone nga first time niya makasunod og hardcore show dayon nasikuhan siya or nasipaan siya kana medyo masuko din. Pero explain lang mo gamay nga natural rin na adari nga eksena murag na ginadari so magets ra na niya kay syempre kabalo pud siya nga first time na niya to. Pero second time mo adto siya, maybe appeal na siya dito sa Gamash, di ba? Yeah. Or do you know anyone who just goes there for the mosh, not for the music? Gusto lang gid siya manakit og tao. Manakit og tao about the music. Intentionally, wala bay. Pero naay mga gaadtog gig ng tumash bay kanang murag intention nila is to magpasingot ba. Kubalik kung sa basketball magpasingot. Wato sila gig by para magpasingot. Muna ang sa hardcore pod nga scene kay usually makita nimo medyo sporty ang mga gasuton sa mga tao kanang. Sa una ambot karon medyo mga short nga pang running shoes kay
ambot para sa akong pagsabot lang ha. Ayaw lang ko ikot pero feeling lang nako bay para ana bay para murag pag mash nimo kay murag comfortable ka ba maka You know that's lalapad getting ka. coated, right? This is getting clipped, right? Good dali ko ba pero feeling lang ko medyo sporty siya kay dagan siya physical involvement ng physical movement na involved sa Yeah, kuan. to think about it, it's kind of healthy. Hmm. Mapansin biya po nimo ang longevity sa career sa musician mas taas pa ba as athlete, di ba? Tanang unsa mga banda nga tanang Slayer na pa bang Slayer karon tigulang na kay sila gadtukan pagyapon di ba Bugot ba yapon instrument ba? ugat uy samot nag imong gidala bass o imong gitara kay Les Paul grabe ka mga bugat Kubala na kay nilang likod ba? Oh. Kanang shoulder dito. Gahay na kayo na ba? Moto. So kato sa mosh pit kung nay man naminaw diri nga wala pa sukad-sukad na kaadtog hardcore show. Ay lang mo ka hadlok, ay lang mo ka kung dili mo gusto nga maigo mo, pwede na mo sa side lang sa pero kung kanang next time nga pag ato ninyo feeling ninyo ready na mo. Pero wala giga adto diya para Bunyag, to end. pabunyag ko. Wala pa ko inadunggan sukad-sukad sa 10 years na ko pag-organize og hardcore show. Wala pa ko inadunggan nga murag madto kog hardcore show para makapanumbag ko intentionally. Wala ba? Murag dili inana ang mindset pod sa mga nasa eksena. Kung naman galing murag wala siya sa eksena, wala siya ka get sa unsay point nga nang nay mosh pit. Actually sa hip hop na naman mosh pit pod. Diba? Bitaw. Na-mash pit na sa hip-hop. Quick one. Do you feel nga nag-transition ng energy from rock now to hip-hop, which is now more hipper to be in? Murag, okay, let's face it. Hip-hop is the genre of society right now. Do you feel nga much of the energy sa hardcore sa una nakakita na nimo sa hip-hop karon sa ilang mga gigs, sa ilang mga eksena, and the youth, the energy? Dili, para sa kuha, it's not a shocker ba? Marag somewhat gina-expect na po nako. Kay para sa kuha, kay ang hip-hop o ang hardcore punk, kay ang roots niya ba kay murag mas similar compared sa uban nga eksena sa in terms of DIY, in terms of kanang basta murag do it yourself kay sa hip and then in terms of brotherhood murag inana ba kay sa hip hop kay murag night times pod nga sila pod ang minority so mao pod na maka-build sila something nga murag brotherhood sa ilang eksena kay murag sila ang minority sa eksena ba so ma-feel na ko nga murag sila ang mas similar compared sa mga sa uban nga kanang genre like rock na genres, rock genre indie. Would you ever feel nga mo evolve ang from hardcore to indie? Possible. Naibanda ba nga pangalan niya Turnstile gikan sa Maryland, Baltimore. Kuan sila ba hardcore band sila ba nga grabe ka heavy like 7-10 years ago. Karon kay kanang ano na sila kanang hardcore nga naipagka dream pop. Mo na nga gatukar na gyapon sila Coachella. Kabalo kung si pangalan na sa una. Ansa? Imo Mr. Marigana mang imo sa una no ni agi pag iyan nga face or progressive nga. Ang imo kay post-hardcore. Na post-hardcore and then somewhat na himo sila kanang melodic ba? Melodic. Pero ambot kung asa padulong, kung asa manggali padulong, positive gyapon ko ba basta kay murag para sa kanang mga banda sa Turnstile nga kabalo ko sa ilang roots gid bitaw. Pang hardcore din pud gid ilang roots pero nag-explore lang gid sila lain nga genre. Nga para sa ilaha, happy sila. Which is ganahan po ng audience kay murag na siya pagka-pop nga style. So, mo na nga nibig gid sila. Nominated sa Grammys. As long as nalipay mo. But or mapansin po nimo no like in every scene murag pakapinan yun, di ba sa una makita ra nimo sa punk siguro nga na-emerge skates, slaps,
Oo. And now that's also evident sa hip hop nga eksena, di ba? Mm. Kuan gid na siya, na-adapt gid na siya sa punk culture. DIY merch. Ang DIY gid gikan gid sa punk culture ba. So isa pod na sa mga para sa kuha ang mga banda nga local makapa-thrive sa ilaha. Although kanang dili sila musikat kanang paligya sila merch nila, personal nila nga gibuhat nga mga merch. Mao pod na maski man siguro sa hip hop, mao pod na mga way nila nga ano makakwarta sila gamay sa ilang craft ba to print Yeah. print Gotta mga find a merch. way, di ba? Give me a second. Kay na si PRDD diri sa hotel bay mo nang saba kay diri. President. Dili ra man kay Oh, madunggan. dili ra kayo. Okay, Dili ra. goods. So, meaning to say, there's something in common here. Murag, it's the DIY culture and the punk ethos that exists probably in the existing genres of today. So, would you say ba nga safe ba ingon the modern punk is hip hop? Could be. Pwede. Kay ang hip hop pod they got more angrier pod ba nabantayan ako ba mo na nga na mash pit kay nagkasuko na pod ang lyrics, nagkasuko na pod ang style sa beat. Mo na nga na mash pit kay mo kuan man na gravitate man ang audience pod sa klase sa music sa kanang present, di ba? Like makita Yeah. nimo ang ang mga theme sa for example nato silang Carl, di ba? Sila Carl Bondoc ba? Sila Lucky Bundak Brothers. mga brothers. Shout out kay kila Carl. Si Carl ba kay kuan? Na siya banda sa una, Yeah. Pat Belly. Gato Carl mo na siya sa RCHC sa una. He's such a unique breed of artist. Aside Carl ba? sa he's doing hip hop with his brother. Gabanda. He knows how to shred the guitar. Gabanda. May kaya na si And Carl ba? good with art and design because they're selling shirts. Hmm. It Last seems time like a event na mo, last perfect December na na event na mo, combo na for an sila. artist ba? Naa sila ba sila Carlo yang manghud si Lucky kay gi-invite na mo sila kay ako ginatry na ko karon nga ang mga event na mo sa RCH nga kanang Samoa lang kay ginaputangan ako hip hop. Pero sa una ra namin member gyapon namo sa RCH ang kuan South Dogs. Kana sila Krega bitaw, di ba? Na sila banda nga kuan South Dogs nga banda nga klase. Sakdogas. South Dogs kana sila. So ang RCH na gyud siya hip hop gyud nga ano pod background. Like I said sa una, pagbuhat pa lang namo sa Sabotage nga banda, among influence kay di ba? Kuan kanang sa tawagan ni kung asa na magikuha ang Sabotage nga pangalan. Beastie Boys. Beastie Boys, mention mo kanina. So, kana, makaingon ko nga ang RCHC ba kay kusog ang connection mo sa hip-hop, labi na po dito sa Cagayan. And the hip hop folks, they fuck with hardcore music. Kayo. Permintin Bah. na sila, permintin na sila na abay. Kay, pareha to si Carl. Pagstorya na mo atong last gig na mo December, nga naa silang magigsoon ng si Joy players kay gingnan ko niya ba nga before pa daw sila nakaatog gawas sa RCH daw nila na learn ang kuan by DIY nga kuan pamaagi di murag na flatter pud ko ba kay gingnan ko niya nga kanang tungod sa inyo ang eksena ba kay naka-learn ko DIY nga murag tanan makaya ra nimo buhaton kung imo gyud tun-an like ilang pag-record ilang pagbuhat sa ilang mga t-shirt craft nila DIY ra tanan. So murag ako pod kay okay kayo ba kay murag makadungog kag inana after pila ka years ba nga kaning upcoming artist pag yun nga mga tao nga mga maayo kayo mag-rap o magbuhat og beats. You know what? That's so important when you say that any aspiring artist right now nga murag feeling nga magkulang sila ang music career or kanang probably not be fulfilled
sa ilahang music career can Mm. fulfill it in other ways. Like pwede na gid sila nga ma-mentor, mo guide, or kanang sorry, kudungan to ninyo. Nanay ka choir Gamay. diri part. Gamay noon. Okay lang. So you have a legacy thing going on. Nang di na po ka magmahay ba nga pwede mo padayon na di ang music kinadig ya po taong gapamina og willing magpatudlo. Alright, ito daw. I-reply lang na makadjut akong boss. Yeah. Kayo sa salamat day. So mo nakakontrolado yung mong trabaho. Kuan mo Siguro siya hindi ka ba? reply. Chill ra. Ay, SMM mo kano? Oo. Chill na siya. Manage ko sa ilang social media ka sa kaninga company. So, sige, padayon na ta. Sorry. So I was saying, di na po ka mo magmahay, but if you won't reach siguro mga Lilith nga level or Armas Ready yung level, you still can have like a mentorship role. Like part na lang mo sa dili kayo mapansin, not you Pam, pero the rest of the folks sa Exina, like kanang the guys who go to the mosh, the guys who go there to appreciate music, pwede na kayo mo be a part of it para just be an energy na maulaw tayong Exina ba. A lot of people, I don't think, are aware nga na din ang role, and it's not really embrace. Ang ma-appreciate lang for me are ang mga musicians, mga organizers, sama nimo. Anybody giving props sa audience, sa tama ba? mga tao nga gahimog lip service or word of mouth. Ay, gikan ko atong gig bay, power gyapon kay na bay. These people play an integral role. Wala ta kabalo. We don't even know. Kana gid sila bay. Importante kay na sila sa eksena. Tungod po na nila kay alive po ang mga eksena. Kay kung wala sila, most probably dagan na nagundang. So Pam, nakuha na ginamang blueprint ani. 10 years naman. Sa hardcore na side, hardcore punk na side siguro. Okay, if nay gusto magsugod o Exina, where should they start? How should they do it? Kung bay, kung magsugod kag eksena, karon sayo naman kay bay. Kanang na naman sa Google tanan mo, wala koy maingon diri nga dili nila ma-search pero siguro bay kay ay man ang context goodbye kana sa tao nga niagi gyud. Siguro kay kung magbuhat kag eksena bay kay kanang hunahuna sa agyud og tarong ang kanang unsay mong sudlan nga eksena kay murag sort of commitment siya bay dili pud siya sayon sa ko 10 years dagan kay times bay nga ningon ko nga last na nina ko nga mag-organize bay dili na ko dagan kay times nga ningon ko nga bay magkaanak na ko dili na ko maka-organize kamo na bala sa RCC pero napagyapon ko na yung mga times gusto ko mag-focus sa akong work pero andun ko ron napagyapon commitment gyapon siya bay nga wala may gakakuha nako personally diri dili ko wala ko gaka-gain nga kana ang kwarta money walay money sa inani nga DIY nga scene pero kung gusto ko nako bay maka-invite ko mga dagko nga banda kung gusto nako himo business akong kanang skills lugar sa organizing kaya na ko mag-invite og kanang kuan bay kanang mga hip hop artist ipani sa Cagayan mag-organize ko show magbuhat ko kaya na ko bay sa base akong experience pero kuan man bay para sa ko passion lang gid siya bay kanang naman ko'y day job napod ko'y line income or dili para sa ko kay dili siya something masapian ko pero if ganahan ko like I said kaya na ko buhaton nga himuna ko siya business mo to nga akong advice sa mga gusto mag-organize is kanang ask yourself sa bay kung unsa mo ka committed kung example mag-put up mong show walay mo adto kamura imora gipang invite nga artist ang naa kung dili baka ma-break ana nga scenario sa imong life baka na bitaw ma-hurt ka nga murag grabe na ang effort walay ni adto kung dili ka ma-break kung kayahon na nimo ikuan bay
i-endure ng mga inana, then siguro pwede para sa imo ana. And napay one thing by agwantahay, napay one thing by kanang pag successful ang event, gamay ra maka-appreciate sa organizer, pero nagali isa ka palpak ana bay, like nagali isang gamay nga palpak ana bay, kalat sa social media, naay mga whispers na nga ala inani ding grabe lang gibuhat. Inana ba mo na ang isa sa mga risk po sa pag being organizer bay. So kung kaya nimo na i-endure ng inana na ma-ignore lang nimo, pwede ka mag-organize, sugod organize. Isa po ng connections, importante kayong connections by like locally o kanang national na connections. So importante kayo na. So connection in terms of kanang sa mga artists, sa mga manage og mga artist, kanang mga booking like sa mga magud maabtan mi diri permintig mga foreigner nga hardcore punk bands kay tungod nami barkada si Jed, shout out kay Jed Left-hander sa Facebook. Jed drummer. Paano siya, bukalista na siya sa taga Bacolod na siya bay. Bukalista na siya sa Operation JD. Kaya si Jed kay kana siya nasa booking ba international, so pag naay mo adto nga mga DIY nga banda nga dili ra magpa-TF nga musukol ra DIY kana i-PM niya na nga pag gusto mo mag-handle ani nila ga tour sila sa Philippines, so mao nang reason nga makakuha mig mga foreigners dari sa Cagayan. So like I said, connections, kailangan po din yung connections po. So true. Going back, you said katong as an organizer, you're subject of scrutiny every time na event, na gig, and like what you said, nobody gives you flowers. I remember bago pa gika pandemic, organize sa Sumagupa Croa. They organized like gig for Range. Range, Big event. Bay, dito rin yung kita nga mas daghan pa babae nga mga batanon kaysa mga lalaki nito nga. Grabe to ba? Range concert. Daghan nga tao. Puno kay ang Metro City ato ba Lipay kay organizers diyaw. But not one article published, not one social media post talked about it. Grabe. Sila rin nakabalo. Ako rin nakabalo ng nadad to. Wala ba Nobody fucking talked about that. Sayang ato, no? Kita ko sa video ato ba after sa event, ko grabe. Mao ko tong peak kayo ni Range. Katong nga time, katong nga year. Grabe. Kato, successful event. Kato da yung iligan nga event. Iligan nga concert nga kato na natungog mo ato si Arthur Neri. Kuan man siguro na mao ba na katong naang Midnasty? Murag lahat to siya kay naa sila Arthur, naunta sila Arthur and other big names. Sila pero Cookies. I don't know unsay nahitabo. Maybe siguro at fault yun ang organizer. But because of that, organizers were, I don't know asa na sila karon. Pero pretty much kanang people were after them after that. Mana ang kuan bay lisod sa dawaton, pero siguro human nature pud na sa mga tao. Padayag sa social media kay kanang naiuban galing nga ginahimo na lang nila content nga magdo sila kanang hate anang share nga mga things ba nga para lang makakuha sila engagement. True. So, marag human nature siguro nga mas mapansin ng sayop kaysa sakto. Publicity. One way to get your name out there. But organizers also, we must understand there's different kind of organizers out there. Now, organizer who is from the scene, and there are organizers who want to help, who are in a good place, but also profit-driven. Yep. And nagi organizers don't have a clue kinsay lang ipang-invite,
They just know Oo. their big names and there's money to be made. I just Grabe. I just wish nga mas ma-recognize, all of them deserve recognition. I just want to give props good sa katong mga minority nga eksenang organizers. Mm. These people don't just do it for passion. Para mulahutay ba? Para mula tayo gid. By subcultures maguni ba sa society ba? I just feel kaning mga yan nga this what gives us kanang flavor. Mm. Para dili sad kita kanang ano tong para tatanan mainstream. We're so mainstream. It just gives us another side and dimension of what a city can be, what a culture can be like, what music can be. We need to give more props sa mga tao. That's why nakadiri ka ron. I really want to flatter you, give you your flowers, want to say congratulations, 10 years na mo. Hindi Salamat, na siya salamat. sayon. Yeah. I just wish nga I don't know where you will get your validation from this. Siguro from Kamura gyapon mga magigsoon sa community. Kaya, yeah. Maybe some little recognition siguro no. Nag-try na kag-reach out sa LGU nato pam. Never pa. Wala pa sukat-sukat. Although, makabring ko na rin mga foreigners ba, pero I should have, pero wala ba eh. Wala sa akong scope siguro. Sa katong mga time. The skate scene, they finally got sponsored last Fiesta. Broxy ba eh? Broxy Dingbads. Grabe lang sila sa skate scene. Grabe lang effort diya ba eh. Props good sila. Broxy, sila Choki. Kuan, siguro we'll try, pero I don't think ma-interested ang LGU ba sa kind of music. It's a chaos ba eh. You never know. Takabaw. Siguro. Pero I think we need more folks to be in government. Kanang mga tao nga of the scene or kanang nakatilaw what the scene can be like. Pero recognize nila nga nadig apoy ga-consume ani nga eksena ba. Pero actually sa RCHC na may isa sa mas Kirby nga sa siya gatrabaho sa government siya gatrabaho. Sa city mismo. Unay kayo. Oo. So, podcast na Best Kirby. Lagi. What's to ilang title? Bad Bros, Chikahan. Bad Bros. Kwentuhan ni Bad Bros. Kwentuhan. Shout out. Okay. I want to ask your opinion. The rise of podcasts in Cagayan de Oro City, I feel it's a good thing. What do you think? Ba? It's a good thing na ikuan ba na outlet ba ang mga artist, ang mga business guys, mga entrepreneur, di ba? Kay gapon mo, di ba? Kanang mga business-minded mga tao. For everyone. May pili ba eh? There's conversations to be made. Yeah. Pero at least inani ba na outlet. Kay okay kayo yung podcast inani kay although gamay ra ang gapaminaw sa full gyud, di ba? For now. Pero syempre i-clip mo man nimo ang mga istoryahan. Ako grabe ko mo consume personally. Grabe ko mo consume og podcast, Joe Rogan, basta random lang kung unsa akong mga pero Joe Rogan gyud ang murag. Pero kung unsa akong mapaon nga topic, usually pag yun karon recently lang kay kana makita ra bitaw nimo sa Facebook nga video nga murag i-clip lang. Then murag na siya giingon nga murag catchy kay ba. Laganan ko to ni pangitaon akong link ato sa full podcast kay para paminawon ako ang certain discussion. So, Di marabit holding ka. Marabit holding ka. Sige na din mo kung ang mga guest niya. Pero syempre, malagi ang mga interest ko like sa mga banda, sa skate, podcast, sa paman. Science, hilig yung puntag Minaw ko nga science, Joe Rogan. Because I think podcasts provide this kind of value. Dako siya nga tabang kay informational, let's just say na nakimapulot, at the same time malingaw kag nay duha ka tawo ga storya. Weird no? Ganahan ta man natural maritesta.
Naturally marites ba? Pero ang, sorry. isa man Active good sa ano listeners ka, ba? oo, ang podcast man good kay ang kanang pareha sa inyo ang mga dagko ng podcaster kay aware sila nga na yung mga na-aware sila ba nga na paminaw nga audio lang like Yeah. oo, so pareha ni sa Joe Rogan kay murag kung try nimo siya paminaw lang gyud dili ka tanaw sa video kay murag ma-feel nimo nga aware siya ba nga naiga paminaw nga audio lang gyud so murag Ba. anything nga ginastoryahan nila kay gina-describe gyud niya para sa mga listeners lang gyud. Yeah. That's important. So, kana sila mga pro na gyud kaayo no nga podcaster kanila. Yeah, murag it's basically internet radio. It's just that mas daghan mo gud tao mo prefer for now maminaw. I mean mutanaw. They love it when it's in video. And mas accessible ang video, TikTok, YouTube Shorts, Reels. Which is also good kay makagama po tag ato ang mga videos. Like we can make the short form videos as like gateways to our podcast. Through that, like kato, di ba nakinakitaan, di ba? Muna to. Ako and less na dayon. Ako po kayo sa kay sample mangugas og pinggan or mag-chop og mga vegetables. Kamulo ga nay chores gabuhaton ba kay maminaw podcast bila para at least kay kana productive ang kamulo pagbuhat og something. Does it take you away from the task? Or mas ma-manage ni mong task? Or does it make the task more entertaining? More entertaining ba? Kanang sige boring man gud imong siyempre permente na mo buhaton sa kabalo ka kaysa kamulo ka buhat na kay paminaw. Murag akong ma-remember ani kay kanang to mga tigulang sa una nga maminaw sila gradyo. Paminaw sila gradyo while na sila gabuhaton. Murag inana na murag gako na sa ko. Ako siguro modern nga inana sa una. Kaya ako kay podcast naman ang gumaminawan gano'n instead of radio sa ilaha sa una, di ba? So kung nakoy gabuhaton sa kung nakoy labi na sa mga podcast ni Joe Rogan tag-usay tag-upat ka oras so dili gyud nimo mahumanog kanang isa ka anuhan kanang isa ka listen kanang usay mo abtan kung tulo ka adlaw kay maputol-putol ba. Yeah, one episode. Sa isa ka episode kay isa kay makapaminaw ra ko 30 minutes then padayonon na din ako niya or ugma maginana ba. Yeah, also I think it depends which platform you're consuming it on. Spotify na-realize na ako kadugayan ba nga a lot of people still consume it on YouTube kay na-honestly idea nga makita nila, di ba, visually. Nagi tao maingan nyo visually. But to come to think of it, most of these people just leave the YouTube video on. Ipa full blast na dagya pa ng sounds. But they're not even looking at the video anymore. They're multitasking. Na-realize to ko nga kay duha man ka mo monitor. So nakoy gabuhaton ga sound lang ang kwan so murag dili ra gyapon din ako. So pwede ra gyapon din ako siya paminaw sa Spotify nga. Yeah. It helps you realize ba nga pwede ra sa Spotify. But Spotify now has video. Kaya, nanay video. I love it. Nag-pick up among listeners due to that sa Spotify. Salamat, Spotify. Okay. Ang mga tao ba, audio rin nila makita. They want the video, they go to YouTube. They go to Facebook. And here's the thing. Dili lang siya limited sa YouTube o Spot. Pwede bigyan mo siya ipansak sa Facebook. Pwede mo siya ipansak sa IG. Even in TikTok. Chop-chop lang ni mag 10 minutes. Part 1, part 2, to part 10. Pwede pila ka oras. You mentioned that you will do this. Mag-podcast punta ka. Una, before pa sa pandemic, nana ko hindi na panghangat ng mga si Spyro katong nag-comment kanina podcast try ito ginana magbutang ng table dere kasi syempre nagyapon may mga influence ng mga hardcore nga banda nga podcast sila so murag nakakuha may idea podcast Unite Asia pansin ka nila they have a podcast na sila podcast yeah so I'm sorry Hardcore Unite Asia Hardcore Unite Asia
Yeah, I think Na so. ay ang napoy Unite Asia nga news outlet put mga hardcore nga Hardcore. I think that's oo, them. Unite Sa Asia. podcast na sila. Ang tagiana kay si Riz, King Lychee nga bokalista. Kanang, Uh, I think sa Pakistani man na siya, no? Pakistani pero Yeah. nasa sa China. Yeah, So yeah. nakani na Seen nagkagayan. videos. Nakani ba? na siya kagayan ba? Nakatour sila Tour dari ninyo? King Lychee. Ayun, so good. Nakani na Ayun, sila. so, eh. Sada kay na sila kuan ba? Lahi po na sila style nga culture ang mga Chinese. Yeah. Wow. So, destination din ang Cagayan. Dili po destination good nga pero gakapil may perminti sa kuan ba? Itinerary. Sa itinerary kay tungod lagi atong kung among tropa na si Jed. Permintin niya ma-appeal bitaw sa kung example moingon nga motor sila tibok Pilipinas. So kung ang Luzon kay usually Laguna, Manila, Pampanga ang mga scene nga mo handle og hardcore. Sa Visayas kay Cebu, Bacolod, Leyte, and then there sa Mindanao permintin ang Cagayan de Oro or either Cagayan de Oro sila and then Iligan and then Malaybalay or Jensan, Davao o Polomolo. So either of kay di ba layo naman good kayo. Yeah. So either of that two nga location. So luckily katong nga time kami ang napasahan dahil sa Cagayan. So okay gyapon kayo lipay gyapon kayo naka first namo to sila nga foreign band nga na-invite. Lahi sila style ba ang mga Chinese, dili sila gapa-dictate like dili si like although ikaw ang organizer pero dili kanila agdon ba kung unsay mo kanang ido nila whatever kuan ba kanang gusto nilang ido. So na nagpag-abot nila ba dahil sa Cagayan gikuha na mo sila sa airport ba hatod sa hotel. Ang hotel nila ay somewhere dia sa Paralis Raso nalabyan na mong Ayala Mall. Kita nilang Ayala ba? Dayon pag-drop na mo sila sa hotel by few minutes by nag-chat sila nga naa sila sa kaning near nga mall. So Ayala Mall kay Ito na ba sa check-in? Sa dili Sida? nag sila malling lang sila. Ah, So nag lang sila gilaha nag so explore lang sila gilaha. to be tourists. Na sila rin kuwan mag-figure out. nagrela sila, i-experience sila tanan. So ito na mo sila dito sa Centrio ba sa Ayala. Hey guys, good? Yeah, we're good. We're good. Makasaliw Kaya na mo mo. sila tanan May naglistot. Pero na yung mga guest na mga dependent kayo sila sa organizer. Usually pag taga-Australia, medyo hadlo ka na sila like perminti sila mangutana about sa food kung sa Right. kaya usually po napoy taga-Australia na guest na mo dari nga vegan siya, strict siya nga vegan. Obe. Like, Ilutuan na lang ninyo. ambot unsay ilang di na ko remember unsay ilang ipakaon ba pero Salad-salad. di ba sa ato diri kay ang mga pizza kay kuan moingon sila nga vegetarian nga pizza pero naagya poy dairy. Yeah, So, animal product. Animal So, products. sila So, ba? dili siya. Kalimot lang ko unsay yung gikaon na to. Murag nagpa-special made siguro siya sa hotel. Na isa sila nga vegan. Pero ginatis nila ba sa yung mga kabanda? Ginatis nila ba nga murag sige pag vegan pa mag-tour kat Pilipinas murag kato nga time ba wala pag yung vegan na vegan nga eksena sa Philippines pero wala pag kaayo wala kay matuan pa nga restaurant na rin nga ga-serve ka ng pure vegan. So kato siya medyo struggle mi ato kay nagproblema mi unsa ba ito pakaon na niya. Yeah. Kana As lettuce. accommodating host. Mo gali so ikaw mag-accommodate sa ilaha murag ma-worry pud ka ba pero sa ilaha kay murag okay ra gid kayo murag anad na daw siya nga kanang wala gid siya makaunan daw. That's funny. If that's your experience as a host, hosting someone like that who's on tour nga gusto ra sila ra. What about you guys sa inyong tour? You do the same? Like looking forward bagong nga syudad, tourist mode yun mo? For example, katong nakatumig Davao para sa Mindanao Hardcore Fest 2. Kuan noon kayo, grabe sila kanang grabe ang hospitality gapon like kuan mi nila hotel maski daghan kaayo mi. Gidala pa gid mi nila Samal Island after the Ayos show. Ayos kaayo lagi.
So kana murag tourist vibe gyapon gyud nga style kaya ako ato first time gyud ko sa Davao. Davao ka karon di ba? Yeah. Kato first time na ako makatog Davao po sa murag tourist mood kayo. But the thing with that is, when you're on tour, are you worried about just being a tourist, the performance, or kanang like word bud mo nga makasala mo o kanang mga loyal nga listeners? Because that's how you do it, diba? You just can't be a band or a musician karon nga maghimog kanta, magpump lang og content without touring. Tour is a very important part sa kanta, di ba? So what are you Right. most worried about when you're on tour? Kato, kung kuan ba, kung acceptable ba sa certain place ang kind of music nimo. Pero usually kung mag-tour ka, you make sure po nimo ba nga imong tugtugan is a hardcore show po kung hardcore ka. Kay Have you tried nga dili hardcore? wala pa ba so nakatry ko katong sa Sabotage, katong wala pa RCHC. Kami sa Sabotage, pero minti may ma-invite og kanang mga show nga kanang dili hardcore show. So naapod may mga followers po sa una, mga tropa ra gud gyapon namong agamash. So medyo maka ano gyud og kilay ba sa uban. Kay na mga shows mangod nga nagid sa atubangan ng tables. 'Di ba? Na ikainom nga table niya na so kung nay magmash pit by medyo mo kuan gud ang mga kilay sa uban kay basin makaigo or something. Moto po ng kalisod sa una nga wala pa eksena gid sa hardcore nga murag pareha na mo ano sa among tugtog. I'm curious kay kung hardcore na siya nga gig, as an audience, I'm not really attuned kay di medyo ko kanang huge nga hardcore fan nga kabulo ko sa nuances, difference between genre or saka progressive ang usa ka genre or unsa kay gana. When I go, for me, it's all the same. Double pedal, gapamute ba ng gitara diya, unsa na nga riff. And ang difference na siguro nako ana kay kanang kung muhunong og howl ang vokalista or mukanta, and that's it. Is there such thing as burnout sa metal, like murag when a audience goes murag masumhan siya kadugayan kay murag does it get monotonous? Na depende sa kuan by audience kung namang gyud po audience nag-explore siya. Like mato siya ani nga show para mag-explore pero Kasi makatel gid siya sa difference gid. Pero napoy audience pod nga like kanang kabalo siya sa scene, kabalo siya sa mga banda, kabalo siya sa unsa iyang gustong music pod. So kana mo stick gid na siya pero kanang mga ga-explore lang then medyo na weirduhan sila sa kind of music so most probably kana di na sila mabalik. Pero kuan siya bay ang hardcore music kay dili gid siya pod kanang dili ko welcoming siya bay kanang everyone is welcome ba. Ang punk hardcore nga eksena ang pinaka welcoming nga eksena sa tanan bay. Like LGBTQ welcome kayo, mga babae welcome kayo, kids, tigulang kay nagsugod man gud ang punk nga eksena bay kay mao ba na sila ang mga minority gyud nga sila ang mga kids sa una nga kanang sila walay grupo kanang walay friends outcast ba so mao na nga ang eksena bay kay welcoming siya pero para sa maingon gyud ako nga dili siya para sa tanan kind of music dili siya para sa tanan pero if kani nga kuan klase sa genre music nga murag feel nimo maka-gravitate ka, maka-connect ka. So pag-explore, you can explore pero I can say ba nga dili siya para sa tanan. Dagan pod ka ng mga hantod ka ng tropa gyapon pero kanang niadto sila sa show namo nga kuan hardcore pero after mga pila ka show dili na din sila gadto. So murag para sa mga murag dili gid to para sa ilapod, para sa ila murag gabi nga violence or kanang di sila ganahan nga naigamash or gubot ra kayo so
Pero tropa gyapon. Tropa gyapon, syempre. Kani ba nakamisgot ka mudawat siya bisag kinsa ka. And I've noticed a lot of the LGBTQ nga mga members nato sa society Mhm. gatirag hardcore. Do we have Kayo. one in Alcantara City? Kayo. Kinsa? Do we have one? Do we have one sa atong eksena? I think so, oo. Si Nico. Aside sa kay Nico. Kailan ka, Nico? Yeah, I know him. Omanya. Oo. Aside kang Nico, wala na ko ikuan sa Cagayan, bay. Wala na ko kabalo. Pero sa Luzon, daghan, bay. Sa Davao, nami amigo dito si Babo, pero he passed away na. Kato siya. Kuan dito siya. Gay dito siya nga, ano. Kabalog yun. Balog yun niya sa tanan ba. Pero nasa sa punk hardcore scene. Sa Luzon, daghan. Sila Maria. Basta, daghan niya pon, bay. Kanang, dili siya ingon, dili ko gaingon po nga, murag, it's a place for them, di ba? Kay grabe siya ka murag manly mangugay siya bay. Naay physical involvement lagi. Murag hardcore is murag kanang somewhat for kanang muscle guys ba? Kayo nga music. Masculine siya. Masculine kayo siya ba? So wala ko gaingon pod nga this is for you guys, pero I could say nga murag welcoming siya. Everyone is welcome. Kung gusto ka mag-explore dere, just be open-minded siguro po. Does not discriminate too. Oo. Mga Okay. katsada. Sa mga I bay, think personally, across all na-learn, music. personally kami, na-learn na muna to respect kanang everyone, like LGBT. Tungod gyapon sa punk hardcore nga eksena bay, sila gyapon nag-teach sa mga anak. Kaya kami, I think because of the love for the music, mas narespetaran samot ang LGBTQ. Dagan sa US, dagan kay mga banda dito nga tsada gyud kay sila music, pero pagka kita din mo sila sa live kay mga LGBTQ sila. Kanang one example is kanang kalimot ko sa exact name nila. Wait lang sa space cowboy. It's just funny. Mamina ko siya sa radyo or you listen to them on Spotify, but when you find out unsa ilang orientation, that probably messes up a lot of expectations for a lot of people. Kay probably they're not open to the idea yet. But it's all the same. Oh. Kato, kani nga banda, si Space Cowboy nga banda sa US ni siya. Actually, ano nila bay kanang not sure kung member or kanang murag tour guy nila ba si Joe Calixto, Joe Mar. Naana siya sa US. Karaan na siya nga banda doon siya banda sa Cagayan, nga naana sa US. Murag feel lang na kuan siya kanang merch guy nila si kuan. Kani sila bay pagpaminaw na ko ni sila ha. Wala ko idea gyud nga ano day sila, queer gyud day sila tanan. Then pagkakita na ko sila sa live, pawiro oy, pero ilang tugtog hardcore gyud bay kanang ilang mga tingog kusog gyud kanang shagit gyud. So mo nga dili siya mag-batter by kung unsa ka, basta kay ang music nimo kay mo-connect ba. True. Sa tao. Murag doesn't matter kung unsa ka klase nga tao. So para sa kuha. But still, people still get thrown off by that idea. Ang masa, makuratan kapon sila hatod karon. Hopefully, ka-normalize siya. Like more from different sides and parts of community who express this kind of music. You know, also helps promote the music. Kaya mas diverse. Grows the audience. Pwede tayo mo diri. Kana paging kakabiliban ako by not just LGBTQ, even athlete. Diba? Jocks. Diba? You know what? We have a stereotype nga ang music sa athletes. You know what that is? Probably hip hop or R&B, chuy club music. When you find out that by metal na siya, tira din naging wow, murag na siya added layer bitaw. Wow, pwede di ay. That's so refreshing. Sada kay tanawon. Tyler, the creator. Tyler, he's naman siya trip hop nga band. Does he scream? Naa siya background gyapon sa skaters mo na sila.
Yeah. Nasa background gyapon sa banda pero most of them kuan gyud rap gyud sila. But their music, Mm. grabe ka melodic yung sound, LGBTQ no? man na si kuan Tyler. Tyler. Oh. Sino to na siya ka pares-pares ni Asap, no? Dili kuan gay gyud na siya ba eh. Gigit siya. LGBTQ gyud na siya. Oh. Ayun sa good to. Si Tyler. I knew I had a hunch, pero gikan sa mo, okay, now I na-validate na. Ano Okay, naman siya, okay. naglantad din siya sa Twitter, pero pila to ka years ago, around 2016, 17, gingon man niya sa Twitter, na ano din siya. But you know, he Hindi plays around. Mapod, pero kung tanawan mo siya karon, the way he, Dresses. dress, oo, the way he, acts, pero mo lagi to nga, nakoy nakita nga video niya ba nga, gi-stop yun niya being funny ba kay mas gusto niya ma-recognize yung music kaysa being comic. Kay nay one time daw ba nga kanang nay naka-recognize sa iya ha nga uy bay you're the guy from Ridiculousness ba katong sa MTV. You're so funny ba I really like you ana daw ang audience ba niya. Kato nga time sa yang career kay pila na siya ka years sa musician ba daga na siya album ato na release. So suko kay siya ba bad trip kay siya baka kay kanang na-recognize yung comic nga act kaysa iyang music which is gusto niya mas Music. gusto niya music so from that daw wala na gid siya nag-comedy. Siguro natural na lang gid niya mag-comedy siya pero wala na gid siya nag-comedy and then gid-drop din niyang kuan. Would you? Okay, kabulo ka, you have a natural talent in something, jukiron ka, which is he is funny. Oo. Natural Natural din music. siya. Pwede ba isabay? Kuan bay siya bay murag nabad trip siya Makadaot. ato. Oo, kay gusto gid niya nga ma-recognize siya as a musician. Then iya din gid-drop tong How conscious can you get? Like, di ba sa una, like, we need every bit of publicity. For these artists, current artists karon, like, they really wanna brand themselves. Murag, ayo, dili ta, we refrain from doing this, or we refrain from saying this. I have to stop being a comic. Kaya artist ra gyud ta. Would you compromise? Would you compromise? Like, would you stop being a comic? Okay, ikaw si Joe Rogan. You wanna be a UFC commentator? You wanna be known as UFC commentator? Would you stop podcasting and being a comic? Siguro kato si Tyler bay kay grabe lang gid yung passion ug love sa music. Mo tong iya tong gidubay. Grabe yung love and passion sa music niya. Natural lang gid sa nga comic siya pero murag dili iyang gusto nga path sa iyang career ba. Mo to siguro yung na-say ito siya nga lines. Mag-quote. Pero para sa ko si Joji, oo. Diba? YouTube content creator. Pink guy. Gidrop niya na. He stopped para sa for the music. So, siguro, nagi mga tao nga inana sila ka-passionate to a certain thing ba? Nga kaya nila i-drop ang something nga murag huge na sila. Si Joji, bay, grabe, naging kadako yung YouTube channel nga murag, maski si PewDiePie kay grabe mo kuan sa iya ha, fan sa iya ha, pero na kaya niya nga i-drop to para lang sa iyang love music. Sa music. So, depende na gyapon ba siguro. But they're just so talented. Passionate gipay. Pero kung para sa tuwa siguro nga dili gyud inana nga kanang makaingon nga we made it. Para sa tuwa ba kung unsay kung asa ta para sa tuwa lang ha. Like, pumili pa lugar ta, asa ka mo buto. Kung asa ta mo buto dara na taoy mamili pa kag kanang lain. Pero siguro nabuhat to nila kay kabalo sila nga nibuto na pud gid ilang name. Yeah, marag na sila leverage no, marag leverage we got the reach. Kung marespetaran naman siguro sa mubalik or siguro nasa ilang kanang likod sa ilang mind nga if ever dili ni mag-workout, pwede naman kumubalik sa akong dating kuan. Kay na naman ko i-name dito. Options ba? Kita wala man tayo option. Kung unsa na lang. Ano ba? We have the options now. I mean,
ikaw, pili ka, mag-VA ka or versus mag 9 to 5. We have options. Oo. Siguro ako, kung sa to, Mag 9 to 5 instead of mag online VA. mag-online VA ko ba eh? Di ba? I used to Options. work nga kuan ba 9 to 5. Grabe kada ko ang difference kit. Grabe kayahay sa akong feeling karon na. Grabe kayahay. Save ang plite. Save ang pang lunch. Napakay more time Lagi sa imong family. Nara pag ko sa balay. Which is ako pod kay grabe ka sa kuha. Grabe advantage. ka ni advantage sa kuha kay like I said, mo introvert man ko nga tao. Mas gusto ko nga nara ko sa balay permente. Kuan good. Suits good sa akong career karon nga nara ko sa balay kuan ko kanang ka-VA ko. So mo po di mga good things na naitabo sa katong pandemic. Pandemic. Oo. Kaya kung walang pandemic, dili man na ako ma-discover po. True. Kaya Kini. napugos naman ko nga mag-inani kay katong time pugos to resign kay mahadlok man ko kay akong anak ato, baby pa kayo ba niya mahadlok ko nga magsige ko atog office Gawas. pag-uli. Oo. So Ligo. medyo nagka-anxiety Ligo. ko ato. Oo. Nagka-anxiety ko ato ba. So akong try nga nangita ko sa online, research ko. Na naman ko idea about mag social media kuan about kanang digital marketing ana ko idea so murag medyo wala ra ko naglisod og kuan kanang transition pod sa when it comes to gikan sa 9 to 5 into Yeah. VA. So ayos pod siya nga naitabo katong I'm pandemic. curious about your kwando kanang as a VA, you're working at home. Does it mess up with your association sa balay? Like how do you manage your expectations nga at this hour ting trabaho. At this hour I'm a father. At this time dili na gini working hours. Kani di na jud ko pa disturbo sa trabaho. Mulabay ko sa ani nga office, dili ko makuno nagtrabaho. When I go to bed, dili ko makuno nagtrabaho because you know the office is just in the other room. Gali. Sa kuha sa karon 3 years na ko ga inani. Wala na bay. Like Oh, wow. all the Why, time kay father gyapon ka bay, all the time kay husband gyapon ka. Then all the time pwede ra gyapon ka magtrabaho. Kung for example kay akong boss, chat sa anytime, na siya ipabuhat, wala ko yung madu. Kanang ibuhatan na lang nako kasi masuko siya, di ba? Naraman pud ko diri kabalo, aware man pud ko siya nga nara ko sa house, then nara pud diri akong kuan anything nga ipatrabaho niya kay magtrabaho na ko anytime kanang time pod nga dili ko tulog. So wala siya boundary ba in terms of kanang i-divide na ko But you're akong cool time. with that. Oh, okay ra magyapon ko. Like parehani karon akong anak dari sa kuan sa akong side. Wala problema. Kasabot man pud gid sila pod nga pag nako dari kay maski dili ko go work, Time to abi work. nila go work ko, maski YouTube ra ko or gadula ko. Kay ilang pananawan niya akong table kay workstation gid ni. Workstation. Kung nako dari ako kabalo Wala sila sa nga disturb. go-work. Wala sa disturb. O kung naka-headset ko, nakoy kastorya meeting, nakoy meeting sa work, dili sa sila mag-TV or dili sa sila magsaba. Pareha karon binilag na koy meeting. Podcast lang eh. Binilag na koy meeting naka-follow ko niya. Yeah, nakajut lang na kay ga therapy pa mi. Have you thought of that? Like Kayo ba? I've always seen this genre as not just a media genre, but it's like a new form of therapy. Kasi Kayo mo, ba? ato psychologist ba? Tayo, kana gyud akong pinaka number 1 nga hunahon ako sa podcast bay. Maski as a listener bay, therapy na siya. Unsa pa kog inani nga ikaw ang ma-share nimo ang mga something nasa imong utok karon currently. Grabe siya nga therapy bay, nga makawala siya stress pod ba nga mapagawas nimo. Samot nagpare sa mo nga nara sa balay, say walay ka storya gyud nga sa in terms of sa inani nga side. Kung kastorya nga about lang sa random things nga kanang family nga topic, naaman kay na akong anak, na akong wife. Pero in terms of kanang sa eksena, kanang mao na mga things things gawas or kay pam.
dili gud ko hinggawas pud nga tao kay maski pag Right. dili pandemic. Kuan taong bahay gid ko. Maski pag katong time nga gainom pa ko sa 8 years naman ko nga walay bisyo, straight edge ko. Yeah. For 8 years. Na-convert na ka. Oo. For 8 years niya. Maski pag katong gainom ko kanang Balay something na gyapon. maka-stress ako anang mo-text ako mga tropa ba nga Aniders Corrales Shatta. Niya ako kailangan pa ko mangutana ba kung kinsay na diha. Asa mo nagplastar? Kay kana siya nga mga things ba kay makabother na sa kong utok ba Really? mag-abot ko nga dili na ko wala ko kabalo sa kong expect dili na ko nakaya ba like kailangan ko You like to be in makabalo control? being controlled dili. Yeah, like you wanna like I don't wanna go if dili po na ko kailan mo to. Because that you can control. Oh. Most of the time kana gina may tabo like say mangitaw og rason nga dili ko makaadto or Yeah. pero Or just kung the introvert side of it. oo. Pero na something nga ano ba na figure out na ko kanang kung nay mga lakaw nga maka-prepare ko or like nay 1 week nga ano Makahunat. makahunat ko akong ma-set akong mind ba na inani akong buhaton ka nga time. Okay ra na para sa mga gig. Siyempre pag gig daghan kay tao ba dagan mag-adjust gyud ka, mag-smile gyud ka sa mga tao, di ka pwede mo smug dito dagway or kuan kay maingan kanila nga snub ka or something. I-full charge sa imong social battery ba? Oo, tama ka. Kailangan ako siya i-prepare ba kung utok akong presence nga pag naara didto kana ma-consume na ko to tanan and then pag abot ako sa balay kana ay pa ko ma-release. Pero kung nay na certain time nga maka-prepare ko, okay ra na sa ko pero dili na pwede sa ko maski akong wife kanang kalit-kalit dili na pwede sa ko bay kabalo siya na. Especially karon. Like pareha example mo kalit lang siya ingon karon nga mulakaw ta dili na pwede sa ko bay like really? ato ginani nga karon na gyud dili na pwede sa ko bay di na pwede. Kailangan ako i-set akong mind kung unsa akong buhaton in advance. I'm surprised ni agree ka ni nga podcast. One day notice ra ba ani? Mao gali, di ba? Ingon ko sa imo mag-work ko karon. Cancel lot ako pero ano ko pero ganina buntag pag mata na ko, syempre sige na pag manifest, sige na kung una-una ng say possible nga mga topic dere sa imo. Sorry. Hasul kay ba? Amo to ako ra inani ba eh? No, Like, I for mean, example, I get it. Like, Gina to simplify it by kanang kailangan ako i-prepare akong brain or akong Because it's well-being. work. Trabaho siya. It's work Oo. in the brain. It work. You have to be in character. Karon, Sakto. kailangan kuhan sa ko, kanang moinumay sa ako. Karon, organizer sa ako. Oo. Karon, Siguro. Ma-amaze kalikuan ng mga tao nga kaya na nilang kanang kalit-kalit. yeah, Anytime and sila I also pwede believe mag- those folks have flaws. Oo. Pero moto siguro I don't think nga ako ra inani pero siguro na naminog gyapon diya nga inani siya. Yeah. Pero akong wife ba maka-justify ana. Masuko gid siya sa nga dili may pwede mo lakaw nga karon dayon. Kailangan kung mulakaw mi karon kay ingnon ko niya gahapon yesterday dapat naingnan ako niya nga matuto dapat sa inani ha kanang But inana siguro, di ko sure kung anxiety siya or tungod sa kung pagka introvert nga But were you Sa always like this katong bata pa ka? oo ba? Kina-choose yun ako permente sa una nga dili mo ban like manglakaw, di ba katong mga bata ta din. Sample matug kuan mall ang mga parents. Kinsa mo ban? Kung nay option ba nga naay sa mon nga dili makauban, ako gyud na permi. Volunteer gyud. Ikaw mo volunteer. Ako na. Ako kay ako rin bantay sa balay. Mura ginana. So, mo na mga narakay rason ba? Pwede na ikaw absent. But you know what? Are you giving yourself some pause? Wait sa ako sa na-process. Tagaanta kag tubag after 1 hour or after a day. That's good. Oh, I think that's a superpower. Isay kay ginaway po nako siya bay nga kung kani nga
kaning event or kani siya nga atuan or kanang tuyuonon kay kailangan gyud ako siya atuan or else murag nay consequence kana kailangan gyud ako napugso akong self by nga pato. Well, it musters up great courage to do that and expends a lot of energy. Probably pa siguro na makalit-kalit nga lakaw or for sure after ani nga podcast hapla na ka. Kasi it's something probably you didn't prepare for. Pero kan after ani mag-work pa ko. Pero Hey, thanks. Thank you for doing this. welcome by Dili ko kanang ba ang oras sa tao ba for me is like a currency. For sure, sa karon na equivalent tayo for me for money. kayo. Samot na karon pod nga para sa kuha ang kuha nila niya mga trabaho nga murag although dili man ko akong trabaho kay dili man specific sa time like tanan Output nila based. ipagbuhat kay pwede na ko siya buhaton nun niya like ina na ba Okay. In your own yahay time. ko sa yahay ko sa akong boss dili gid sila strict like uban nako yung mga natrabahoan sa una lain yung mga client nga na sila screen monitoring kailangan nila I mabalaan hate that. yeah. Mao na akong mga hate po nga ihawag gid ko dito kay tungod ana like kanang grabe ka controlling ba naragali ka sa imong balay bro gi-control gyapon ka Dili enough ako output boss. Wala ka nga thankful kay ko ani nga company ba kay cool kay ang mga actually mga batanon sila mga kaedad ra gyapon Oh, nice. cool kay sila nga mga company owner ba Tara nga workplace environment. kanang dili ra kay kanila i-suffocate bitaw kuan kanang ilang self. Yeah, I think mental health is a priority right now in the workplace. I think it's not a secret anymore. For a workplace to thrive, mental health must be at the forefront of that. Kayo. Next to kita or unsa ba? Kayo. Akong business. akong last nga client bay grabe nga battle na ko ato sa akong utok bay. Although okay siyang sweld, okay siyang kita kay syempre pinakauna na ko gina-consider is syempre kailangan ko mo putog something sa among table para mabuhi akong family, di ba? So kana ang pinakauna gina-consider pero niabot gid sa point bay nga dili na ko katulog og tarong kay grabe siya ka stressful. Like siya nga client by actually dili siya nasa sa US pero siya Vietnamese siya ba? Oh, Kanang gina-attack kaniya mentally bitaw, kanang gina-destroy kaniya mentally ba? Asian. Kanang grabe to nga battle gyud sa kung kuan by stress kay kuato murag ka-depress. For how long giniantos 1 year ka ko to? saya. 1 year ko nag-antos. So pagkahawa na ko ato din ko nga grabe ka relax, grabe nga pasalamat nako. Kay lain to siya bay kay siya way nga amot kung siya way ba para ma-destroy ka niya verbally nga murag kana ra nga mga simple nga mga words pero ikaw Emotional Damage. damage. emotional damage gud ba? Pero, Yeah, I just learned recently nga words won't hurt you physically, but grabe siya maka-inflict og damage diri bay. utok bay. Damn. Careful Maski kita. ka nang murag para sa imuha kay wala ra to bay, storya ra to. Di ba? Mamang gyud na ato sa una, storya ra to bay. Pero pag abot nimo sa inyong balay kay katong storya kay napagyapon sa imong Duman nimo. gina-destroy na kana bay, dili lang ka aware nga pagkaugma kay katong istorya sa imong kay napagyapon sa imong utok. Meaning nga bay gina-destroy gyapon kaniya kay storya ra to bay pero napagyapon sa imong utok after 2 days. Meaning gina-destroy gyapon gato niya. Siya poison ba? Hinahinayon bitaw pat yun sa sulod. Those things are real. And luckily karon gaka-address siya but still a work in progress. Still taboo to talk about. But I think moving forward, hopeful pud ko kay kaning new gens karon, that's what they're all about. Kaya. Us mga millennials, whatever, late millennial or early nga millennial, na kahinahinay na pud tagkakatonana and we now know nga
we have options. Mm. We don't have to put up miya na, di ba? Like stay in conflict nga murag it's not beneficial for us. Kaya. We have options now. Kaya Murag I, kita I ang think we're in a point of society. No, wala man tagagira part. We don't Oo. have to be like critical and harsh or like Okay. marag Mm. kailangan kanira gyud kay wala na ilain marag sayangan. Kailangan hukdon ang kanon sa lamesa. Ay na anak ko na ayo sayanga. Oo. I understand Kita ang kung generation wala nga ka nakaabot ana bay. Kita ang yeah, generation nga nakaabot ana and then kamutan na ba eh. naabtan gyud po nato ang sunod sa to nga generation nga totally wala na sa ilaha murag para sa ilaha kay murag kabi sila ka Wala pa sila ka-experience sana ano. oo murag Ang kita scarcity natungaan ba? siguro kita siguro tungod po siguro gid sa scarcity sa poverty mo na inana tong mga parents nga Yeah, I understand though. But here's the deal. The new gens and the mga Gen Zs, they also feel natungaan po sila between us wait ang and the Gen Z generations below them. unsa ang Gen Z kita No. ang unahan sa to dili Mangod na to. mangod na to lagi Yeah. After na nila kay Gen Alpha. Gen Alpha Just like, lahi na po Sila- sila nga mga breed, sila ang right? mga woke yun ba grabe ang alpha In nga a sense. generation ba sila ang gapang cancel ba cancel culture But they're getting better at it. Ah, Kanang kakakuha na po sila. Kanang galer na po sila wisdom sa mga kuan karaan. They're getting better. I think we hate the fact nga na cancel culture but byproduct gid siya by sa a generation trying to avoid kanang mga circumstances sa mga from the past like ang mga Mm. generational trauma Mm. or mga anxiety byproduct siya of us or the generations trying to solve how to go about it. Mm. We'll get better at canceling because we can isolate people, like we can cancel them and isolate them. We can block them. Mm. We can remove them from our notification feed. We have that power. Taksi ka na kay kaning nga tao, taksi ka na kay kaning nga page. You can low-key cancel them without them knowing. Sa to It's a practice. We're getting better at it too. kayo it's a siguro nagyapon sila gwapo nga influence kay daghan man nahadlok sort of nahadlok ng mga artist sa cancel culture Aganoy. except kay Eminem katong gitry nila cancel sa Eminem except sa Yeah. Ihabay May mga tao nga uncancelable ba eh? oo isa na sila di ano mo sila pwede They did makancel that to kay Joe. muribat mo na sa kanta mo buhat mo na siya sulat mo na siya kanta mo Di lang ka na. fire Strong ang community nila. na sila yung Eto. mga followers Yeah. ng mga tao nga. Joe Rogan. Joe Rogan kapila na po nag-cancel pero napayapon siya sakto And everybody who thinks is the prince of misogyny, Andrew Tate. rotate They kagawas na can't. naman siya ba They can't. ang siya take ni mo ana kang Andrew I don't know the full story. But I just learned it's tough to cancel people now. pero siya as a person in general I think he's a good marketer. And he will just say something to get the attention. mm, If he has to be misogynistic, I think he will do it. If he has to say good thing, he will do it. If he has to convert to Islam, he will do it. ayaw bitaw kay siya no mo gid na He's iya playing chess. kanang ang ano lang niya the way lang yun pud siya mo storya ba grabe ka paspas niya Yeah. straight kayo makaingon gyud ka nga kani nga tao ba kay makiglalis ka ani wa gyud kay match He'll ba crush you. niya grabe pud ka bright nga tao kay Yeah. Although, nagi maigo sa yung style. lagi maigo sayang style tama kung siguro
kung siguro kung unsa man gali ang gina-campaign nga message para sa tuwa sa atong generation, kung unsa man gali, good or bad, kung siguro in a different way niya pagkaingon, dili pareha nga murag grabe ka harsh na kanang maigugit na makaligis gid siya permi. Siguro mas masabtan siya sa majority, dili lang sa mga followers niya. Have you listened to one of his podcasts? When he's a guest? Kanang guest siya, oo. Katong kang akong na-listen gid nga full gid katong Pet David? mao siguro. Dili katong Katong- mga newscaster bitaw matigulang. Yeah. Pag-share That guy. man ako. Dito na ko Pierce siya na Morgan? Pierce Morgan. Dito na ko siya na medyo na open mind gyapon ko sa yang okay na siya mga points sa tanan niyang ginaingon pero medyo kuan lang gid siya, harsh siya nga pamamaraan ba. Like Yeah. kamay na bakal bitaw kaayo siya. Like kanang kuan ka siya ba kanang siguro kung kaniyang mga ginaingon ingnon niya in a nice way ba Yeah. wala kayo ma-offend. Kuan But mo think siya, about bay? it. If he says it in a nice way, do you think ni-blow wala up siya? mao pod nang imong ginaingon nga kung isay pod na niya nga in a nice way wala pod gyud mamina kung murag boring. Yeah, it's a dilemma. Kay to get attention, you have to do something crazy. Kayo karon just to get the attention ba. Even though your intentions are good, you have to curse. You have to shout. It's crazy. It's tough. It's lisod ki siya. Even me, like dagan tao mag-mention sa ako, okay man tayo nyo, pero sige magsinggit. Sige magpamalikas. But I can't control it, man. Ako manggod na. And I get it. Sometimes I do it. Tuyoon po na ako kay I need to clip something or I need to say something just to get the attention. I'm playing around. And I know why these marketers do it. Especially in podcasts or short form content. Kanang gamay nga catch makuha lang na nimo dayon someone will be interested sa tong topic. Pero sa ko akong gingon ganina nang scroll lang kog mga video din ako makita nga pinakaunang word nga gisay kay something nga na-catch ko so mani si topic ani so mo click ko sa asa man ang link ani sa podcast kay gusto na ko mapaminaw ang line pod nga side. That's our gateway. So, gateway gid. Na gid siya si Andrew Tate kung unsa man gali iyang goal nagsucceed naman siguro gid siya kay actually millionaire naman siguro na siya daan di ba kay I think kickboxer na siya champion. So if milyonaryo ka, dato ka, do you think na kay obligasyon to serve humanity like what he's trying to do? Depends gyapon sa tao ba. Para sa iya oo. Murag iyang ginatry nga murag maka-communicate sa certain people nga maka-understand sa iya kay kung napoy mga milyonaryo nga low-key kayo wala labot sa Low-key society murag gusto lang ko ma-milyonaryo bahala mo diya pero nagito yung uban nga siguro kung unsa manggali iyang purpose kung good manggali wala lang niya na communicate og tarong or kana lang gyud ang way nga pag communicate niya. I mean wala kita mabuhat mo gid nang kuan. Reality. Pwede na ba gyud nga relax lang siya, Bill Gates like style or Warren Buffett like pero style. Ilom lang dia. Like I said ganina ba kung klase siya nga tao nga relax, mustorya, kilom lang, dili man siya mubuto, dili man siya mubum. So siguro na force po niya gyud nga gibuhat niya once. Kay dili man siya inana sa una na yung mga karaan kasi siya nga video, dili man siya loud ba? Dili man siya inana. Nagi mo siya sense sa una no. Oo. Atong ni-join pa siya Big Brother. Oo, dili siya inana sa una. Then siguro giduna niya once sa iyang podcast then boom, so murag padayon na lang niya. Nana man gidang structure gid sa karon. Like nakay mabuhat nga maski ka ng mga YouTuber or mga content creator karon, maski na sila mabuhat nga something nga ni grabe ilang engagement, ni grabe ilang views,
di na sila mag-focus instead of katong original nila nga ginabuhat. Kung ano nino, double down ano. Hindi na. Kay kung asa, balik-balik ko na lang din yung magbuhat. But not everything stays the same though. Oo. Monotonous magud nga style. Now napriso siya, which gives him more leverage to have a story to tell. Kaya. And then karon kay siya karon ang siya karon ang parang api. Kay napriso siya, nakagawas siya, wala na-prove It's as niya if sa by design ba? Gituyo ni niya no. Could be, pero ano? Kuan pud gid nako yung nabasahan na ora tungod sa religion pag join ng Islam murag naay murag dili mo sugot na katong Mag-Islam sa siya? lugar gali. Oo. Romania. Sa Romania mo na magiinitan daw siya dito. Buton sa katinuod. Dugi Pero- mo siya gapuyo Romania ba? Pero murag recently ra ba siya nag-Islam? Pero ang paborito niya karon kay Dubai. Dubai Palangga Okay. man siya do. Palangga siya kay pagkakita sa mga sa mga Muslim country nga kani siya influential kani siya nga tao pod. Kailangan pod nila igabay nila ba og tarong. Pero wala naman ko so far pag gawas niya prisuhan wala na ko kitag something gisay niya Anything? nga kanang Mulagi parehas sa una, gapaabot kay ko nag-calm kanang down na siya. first live niya. Kimo Oo, do ako pinaka-viral nga lagi daw. Sige ba yun sa may maingon niya. Ako gawlat pod ko kay kung Man, basin na change na siya or kaning the fuck nga gaabang ko niya. No, so he's had Pero, that effect across basin ba the landscape ba? basin ba nga na siya na realize gyapon dito sa prisuhan. Kay kung naka sa prisuhan Sure. ba dagan kay kuan ba Maria dagan kay realization kay wala ba kay buhaton dito. That's why it's called a correctional facility. correctional facility. Makarepent Basta na di siya, ka ba? Ipamahay realize di ka siya ba? dito. But then kung since na naman gid siya na kung padayonon to niya. But basin mautro na pod nga maprisa na siya. But you know, he did mention nga he will go to 3 stages of cancellation. One, they literally cancel him, which I think mas nisikat siya. 2 is ipriso siya, now he's out. And 3 is It's a third. patyununon siya. Pati naman siya. Kanang He ginatawag said ng that. Matrix. Yeah. Oo. Yeah. Grabe na, kabalo pag ikwato. What the hell? So, Gatweet okay. siya nga, wala daw siya, katong nasa sa prisuhan. Weird kay ba? Does this Wala make daw us siya sakit. like individuals nga who sympathize for him? Are we his empathizers? Because we talk about him, or okay, we're pointing out pros and cons. What does that make us? Para sa ko, dili ko sympathizer, pero na yung mga things nga ginasay niya nga sort of mo agree ko. Pero dili ko mo agree the way niya gina-deliver or the The way delivery, niya the message. the way niya gina-involve ang certain group of kanang community or kanang group of people like ang mga feminist gina-involve niya sa tanan niyang amot kung anong kailangan niya i-involve pero na yung mga things nga mo agree ko sa iyang ginasay pero mo lagi harsh kay siya mo storya Yeah. siguro mo pud good na ang way niya pag market sa himself. Curious though, unsa na yung style karon after this? Mo gyud ako pod kung relax na ba siya kay since na namang gi-ice sa iya or kung mora gyapon siya siguro One of kung the most famous people in the world. oh, Gas is siguro wished. umugawa siya live niya kanang murag relax kay siya then murag dili na siya ga kuan ga pang-igo Pila mo down yung ratings. downfall na din niya. Ba? Curious Down ang yung ratings mga ba? tao kay ang mga tao gyud kay ang ilahag gyud ana magtanaw sila sa iyang podcast kay gusto lang gyud sila gusto lang gyud sila kanang marites
Marites, oh. Marites lang gid sila. Ako kay pinakauna na ako kun kay na curious pud ko. Unsa din si Andrew Tate? So ni Marites pud ko sa YouTube. Tanaw na ko unsay mga things nga ginasay niya anong kakaulit ang mga Okay, tao sa iya. segue. Mm. We're all Marites. Agree? Mm. Human nature. Ang Yeah. Marites. Social media made it so. The internet made it so Mm. nga ma-expose ta as Marites. Mm. Historian and the Marites at the same time. Oo. We need to know. Marites tatanan bay sa ngalan nagagamit kag social media. Unsa man lugar purpose sa imong social media nga mag-scroll ka diya. Marites magyud ka. Wala pa koy nakita nga tao nga nag-social media para sa iyang self, di ba? Kung tatanaw, gabasa kag mga things gikan sa uban tao or ilang mga shit, meaning Marites ka sa ilaha gina, Yeah. di ba? You're eavesdropping. Interested ka sa ilang mga things nga ginado, di ba? So technically Marites na mangyapon na. Kung mo ang gid ang term ana. Na-amplify pa gid siya. Hmm. So how did we do it back then? Na wala pa internet, Silingan. ba word of mouth Ang lang, no? mga Marites sa una, silingan. Kanang mag-story-story sa mga silingan. Wala na. Magtapok-tapok sa kanto. Palamog-lamog Ang limpyo. mga lalaki po, tambay sa gawas. Shot. Yeah, story-story. Oh, shot. Kana manggid sa una. Pero karon nanay dagan mo yun para makamarites. Damn. Kaniging kuan by social by or internet. Internet pa eh. I heard a saying, anything that happens in the physical will also happen in the digital. Everything. Hmm. AI. AI ba eh. Ba? Dako gyud po kayo nagkatabang sa mga pareha na mo. How have you used it? Simply kanang sample kanang kaya ako nagi kay mga nga gina-reserve na kong mga content para sa akong mga clients. Pero kanang mahutdan gud ka ba? Although ang ChatGPT mangot kay delayed siya 2001 pa man siya ang Right. update niya. So dili gid gyapon ka makarely sa iya sa in terms of content creating. You mean ChatGPT 3? Oh, 3 na karon di ba? Or 4? Yeah. Unsa na karon? Wala pa niabot ng 4. 4 wala pa. So, ang ChatGPT okay siya pero in terms of kanang content creating aspect kay delayed gud ka. O dili ka wala ka sa trend kay syempre 2001 pa siya last update niya. Ang knowledge It's a language model. ang yung knowledge kay dito na stop sa 2011. So kung pangutan-on nimo siya on sa latest trend karon, syempre wala Di siya siya updated. mahatag sa imo. Dili siya maka-provide. Kay moingon siya nga 2001 ra gid ko last di update so dili ko maka-provide sa unsay trend karon. Pero kung maayo kag trend sa iya sa 2001, Yeah. maka-provide siya. But how come he knows who Logan Paul is? Andrew Tate is? Na naman na sila. Wala pa ba na sila sa 2001? Wala pa eh. No. Because I think it's a machine learning man siya, di ba? So every information a user does or inputs diha gets added. And I don't know unsaon pagsala sa language model. Okay, because probably people can feed it with fake news, fake info. That's a big chance. I don't know unsaon niya pag-filter out what's real and what's fake. Actually, ma-remember niya ba? Kinatry na ko sa Really? kanang ga-chat na ko'y ginapabuhat sa ChatGPT. Yeah. Waitan ko na ako ginaingon mga gagamiton ako sa work. Gagamiton ako sa work ba? Take advantage. Why not? Dito. Why not, di ba? Diba? Work smart ba? Example, kanang na ko'y ginapabuhat sa yaha, write me a caption for this, then taas-taas na akong ipabuhat. Ingnon ako siya mga, can you go back to what I just told you a few hours ago? And then change that and add emojis, mga ina na ba? Ma-recognize to niya ba? Which one? Muna siya ba? Which one? Then ingnon ako, it's a caption about
ana then makuha niya ba. So pasabot ba na siya memory ba nga kung unsa yung istorya na murag ma-save to niya. It does. Si Elon Musk na mismo ingon ba nga kanang work to ano ba kanang kuan para daw kay ta kanang Early stages pa na. dili grabe pa daw ka para sa tuwa karon sa tuwa dangerous kayo nga mo proceed ta sa kuan AI. into AI. Kuan ba ta vulnerable kay ta meaning murag something na mahadlok ta ba kay murag si Elon Musk nagud ang nag-warn nga murag it's too early for us ba ka na murag basin moabot ang time nga dili nato wala sa atong kapasidad nga makontrol siya if ever nga Yeah. mo When it develops, when it develops na when it yung becomes self-love. sentient. Kay the fact ba nga makabuhat siya mga codes pangayuan mo siya code matagaan ka niya code o so anong Yep. unsay reason para dili niya matagaan og code yung self para makadu siya mga things nga ba independently. But we don't know that yet. Kay bisag kay atong utok, we don't even know. So But I think Para through sa- AI, we'll understand ourselves more. How namugna ang conscience sa tao. Di ba? na sila How it- ma-learn how it ba became. na sila ma-learn ang mga scientists at mga Kayo. psychology mga tao. Napakata na nga time ba eh? I hope so, bay. Gusto ko na ako Ba? ako personally, gusto ko na ako na makita, bay, nga example na AI good na mga sugo-sugo or kanang physical good siya nga, ano, like ang mga robot. Gusto na ko na siya makita, bay. Sa ko kay murag bata pa ko, gina-fantasize na ako na ba? Ba? Robot ka, This is diba? the stuff we Oh. want. Diba? Mga bata pa ta, mao ba yan ang gina-feed sa to ang mga content Kayo. sa sinihan. So karon nga murag medyo gakakita na to siya nga possible kay murag exciting siya pero murag scary po siya in a way ba nga basin makontrol na ta nila ba pulihan na nila. Like ang gakita mo sa I won't be surprised. Kay human as we are, we die. sila Ato lifespan 100 years or who knows. 'Di ba ang lifespan sa tao like 1950s, 1800s. Tama na magita mga 40, 50, 60. Abot kag Itaas bigyan ng lifespan sa tao. karon no Okay, it's easier now. karon Di naman lisod. 80 dili na gid kayo hago ang tao. Ang mapatay sa tao karon kay stress o Stress, anxiety, ka-anxiety. O sakit. usually kasakit, cancer. Tungod po sa But we're flawed. ginakonsume na But we're flawed as humans. We're flesh. mm, AI is not. kayo. Mao ginang kung moabot manggali na nga time mao siguro na kung moabot ang time nga murag sila na ang mo kuan mo take over na gyud sa earth kay mao siguro ng time nga sila na lang gyud nabilin kana. Yeah. Not in a way siguro nga pati yung tanila no. Pero siguro kay in a way nga namatay lang gyud ta na extinct Yeah. ta niya na I think sila they will- nabilin sila. I think gyud, kaya di they pa will namatay. try to help us carry Okay. probably our DNA. I-try nila buhi balik ang humans in a different Pwede. planet. Oo. But yeah, I think mo nilang purpose. Kung Evolution. mag-stick sila na nga purpose by to help humanity to stay longer, that'd be good. Pero dobi kung lahi ilang ba para sa Agenda. mga para sa mga salida Mga salida. Oo. Yawa. Dobi kinana Skynet. ilang Terminator. kailangan natin sila ikuan ba. Matrix. Kailangan natin sila doon ba para kita na mag-reign sa earth. GG ta ba? Unsa may match na to sa AI, di ba? What good? That's a possibility. Scary. Pero feel na ako dili pa na sa atong time. Although lamin ta good to makita on say kuan na. Lagi na sa atong lifetime ba? Murag Pero dili ba pud ka na ang advancement sa technology ba? Kanang rapid healing. I think maabot ra ta na nga time. Tambal sa Ito na. mga cancer, tambal rapidly. sa sterility, tambal Mm. sa tanan.
Modern medicine ba? Power Grabe kayo. pag grabe pag survive sa mga unang tao ba nga wala pay ay noon naman po na genocide man po sila sa una katong mga nauna sa Yeah. to mga black flag mga daghan kay sakit ya po ni genocide sila pero grabe sa una ba wala sa inon ka wala medicine sa wala Tambalay. modern medicine sa una way tambalay inom lang tubig di ah. And masabtan nato ngano igana atong mga ninuno. Mm. Sakto. Short Kita lagi kay kay imong time sa earth. oo. Kita Wala karon tayong kay mag-woke. grabe ta ka dependent na karon sa modern medicine ba? Like Ubay. gamay lang nga labad sa ulo. Medicine Which diretso. is why I think di gid mawala ang health and fitness. Usa po na sa I think nga murag i-develop further sabay sa AI, sabay sa Mm. modern medicine. Mhm. Kay di mo siya alternative. Ato mo kung lawas bay gi-design magini siya nga move. Mm. Kita ka na mga Africans hunters. Mm. Kita ka nga murag I'm not sure if kabalo ba ka nga they run like 20 kilometers a day. Murag 5 hours a day Correct. garan na sila mag-hunt. Five Kita ko ana kang Joe Rogan na podcast katong murag Asian nga naa sa ano diba? naa Saka sa kapas. oh grabe ba pag dumog na ko ana nga podcast grabe ang mga African ba yun. Inana sila ka fit nga kita mag-jog ra ta diya sa Huska jog ra diya sa luyo sa SM isa ra ka tuyokan. Murag ako ba guilty kay ko ana ba grabe kay ko ka ano Wala ko nang guilt trip ha. Ni gawas lang gini siya kay nagstorya Pero ako, naman tag ka ng human personally, beings grabe evolving. kay ko guilty kay ko ano ba kailangan din ko mo kuan ba mo kuan po sa akong physical health. Although ga bike man ko, ga mountain bike man ko pero I think dili siya good enough. Okay man bike. Oras lang sir kay Oras lang. Huwag ka na po katapulan kay like nanagali diya, nanay dumbbell diya, nanay weights nga maka-exercise ay dumbbell Lagi diya, ba eh? bike. Pero ang kuan ba ang imo pong kontrahan na kay muutok. Ang kuan ba? Yeah. Ang katapulan. You know what? Tong nag-college ko ba'y nagkasakit ko. Okay, for listeners and nananaw, nag-ihi kog dugo. So pasensya, naingon to na ako. Na-alarm ko, but after ato ba'y napacheck up ko, walay findings. Kuratan kay ko. So, di mo kumusalig og doktor, wala na po nag-second opinion. I consciously decided nga pa-healthy na lang ko. Wala ko ninom soft drinks by or nahabit na ako siya sa college. May inom na siguro ko once a month. Hantod karon wala ka kabalo. Unsa to? Wala bay. Wala na ba ko naigato? Pero wala na outro. Wala na. Papay sakit. Nainana ko recently bay katong Pero walay sakit. Walay sakit. Bago ra ko na mountain biking. Dayon, ga-mountain bike ko pero sa dalan ra. And then nag-try ko ano ba, trail. Nagbanuban ko sa mga barkada nga trail. Yeah. Grab ko ande na dayon wala naka-ihi ko brown basta di ba na brown kay dugo gid na. Yeah. Nahago ka to. Grabe ka hago pila ka adlaw nga Right. perminti nato ba. Yeah, gauli ay ba mag-trail me. Gauli ay ko taga dari ko sa uptown. So kailangan ba ko mo climb dari sa uptown Saka, tungas. Double ang kahago. So nakaihi ko ginanagyapon. So mo to nga worried kay ko sa kani then one time ga tanaw ko mga YouTuber nga ga YouTube mga ga mountain bike kay syempre ga learn gyapon ko no. Dayon na ano siya ba na murag nabundol siya sa bato. Wala ra siya na unsa. Na murag na bail out lang sa sayang bike and then murag niingon siya nga murag kanang makaihi daw siya brown na pud unya which is blood. So murag nakauna ko wala normal dit murag gakaitap murag normal ra lagi kay tapos kaingon niya. Ako ang laptop
Daot nag-battery ba? So mamatay siya if hindi Tanggal makulit sa lang power. wire. Same sa akong laptop po. Ginagamit sa Laptop nga kita gina to pag-ayo. Mm. Kailangan gid siya ipansak para maandar. So going back atong Oh. hagugay mo lawas, ni nakahi kay gadto. Di ko ma-surprise. Kay sa kuan bay kailan David Goggins no? Not sure. Dili man siguro. Is that bald guy in the internet itong jogging with his shirt off? Naghatag ng motivational speech. Katong Yeah. Navy. Navy SEAL, yeah. So naikas anay marathon nga wa kay siya training. Then whole day siya nga marathon. Sakahago niya ni breakdown siya. Ipadayon niya pa siya dagan. Then probably the last leg of the lap. Siya dugo. Kalibang siya dugo. So hago ya lawas. So I'm not a doctor pero murag na feel na ko na relate na ako dadto. Ano ito mo bigay mo mga internal organ kay murag na haguan na kay siya. Similar sa kanang I think sa kidney mo siguro nagikan ba? Kidney. Og sa not sure dili basin ingon nila nga gapamayo ta ba. Pero nabasahan ako ba nga ang muscle ga na siya. Gagawas na siya blood basta mahago na siya kayo. Oh, okay. So might be that. Pero anything man na magawas sa imong ihi kay gikan mo na sa imong bladder which is gikan gyapon sa imong kidney. So technically gikan siya sa kidney. Basin. We don't know. Hadlok mo Alis na sa pa-diagnose ka. doktor ba kay kanang magpa-diagnose kay kanang check up nila tanan then murag hadlok kayo basin na nun sila ma-found out nga kanang something else ba. And that's the reason why dagan mahadlok pa check up. Magali, ako personally, inanagyapon ko, madlok mo pa check up, basin lahi na nun ang ma-found out then. Which is Anmol biya gina daw dapat ba? As a Mao practice. gali dapat, oo. Kay at least kung naamang gali, murag aware ka or kanang ma-early nimo magapan or something pero Yeah. I'm a huge believer ana after to nakahikog dugo at bata pa kay ko so murag feel na ako dito na ako nakuha ako mindset. So bisag karon sometimes tough to keep up with a healthy regime. I'm doing content, man. Like I edit heavy. It doesn't dili siya kauman sa ka oras. The landscape of content is getting very competitive. Too much suppliers. unsay mo Kamayarang demand. exercise. You fuck na kayo di na ko sabay workout. Di na kaya healthy. You know, magbilar permi so tough. And I don't exercise when I'm bilar. Marag counterproductive mo siya. Wait lang, delikado po siya ba? Oh, no. Delikado siya. Di siya pwede. Ay bilaron ka na or I don't know. Ako'y kauban sa una sa Honda. Trabaho mo ko sa Honda. Kuan, kanang nag-party siya ba? Party siya karon nga gabi. 3 na sila na human. And then pagkaugma hapon na siya nakamata. Hapon na yun siya nakamata. Diretso sa nag-gym ba? Ka-boxing muna siya. Gym siya diretso. Kana ba dapit sa Corale kanang sa I'm not sure if kailan ko siyang pasabot. Basta diretso siya, dili na lang ako ingnon ang name. Okay, basta. Na-aneurysm? Dili siya na aneurysm, na siya ba? Na heart attack siya. Yeah, Kanang so na aneurysm, nabasa na ako sa social media, pero kani siya, lahi siya ba? Ang yang gym, kay kanabit ang boxing gym diya sa Kayanan ng Xavier Heights na gym. Yeah. Di ba na yung gym diya ng boxing? At bang sa butchers? At bang sa butchers. Na heart attack siya ba? Dito. Dito. And then, okay siya karon ba? Okay siya karon, naka-recover siya. Sa Manila siya okay. Pero, thank God kay nakabalik yapon siya sa passion yun niya mag-boxing. Pero kato lang yun daw kay gikan siya nag-party and then bilar kay siya, hago kay siya and then nag-boxing siya pagkaugma. I don't necessarily think na may connection pero siguro tungod lang siguro po sa tagaan po siguro ni mo kuan ba time nga maka-rest siguro ng body ba. Yep. Ang uban mangod kay example magdo sila something unhealthy kay murag diretso una-unaon ba nga pagkaugma kay magdukog something healthy which is mag-gym.
Di ba? Murag, ang uban na, siguro. Siguro, una-una siguro You're right. niya, Sakto ka, Pam. party ko karon then ugma magkuan ko magdukog something healthy kay unhealthy kay ang buhat karon. Medyo dangerous siya ba eh. Like kung example mag-party ka, mag-inuma ka tibok week then kalitro The din next ka, day, yun. next day kalitro Banat din ka. banat o something nga murag physical kayo. No. Big no-no. Oo. Okay. Aside sa, okay, dili po ko, Dili mo expert kita ani. expert sa okay, pero I live that life. So, Oo. nana ko yung marag, di mo sa position nga makasay something. Pero based from experience, ang healthy living gid by 20% ra gid ng exercise. food sa ginatake. Much of that, the rest of that is diet and rest. 80% is what we eat and rest. Mugi na siya bay. Hindi ligid necessary nga die hard exercise. By dagan na buhi nga walking ra. Walking is actually the perfect exercise. Perfect siyang exercise Physical and kay mental. meditate ka. Makameditate ka. Physical and mental lagi exercise. Kana po daw mong sa akong wife mag-walk ni dia kay medyo dol raman mi sa loyo sa SM. Atong edad, Oh. munang go-to exercise. Go to exercise ba? Baklay. Ikaw man, Oh. Ano si Wake? More people our age do it. Mabuto siguro sa time by ng mga mag-40 na. Pero when you're in your 30s, kanang able pa ka, bay banat og walking kay kanang walking by kana siya low intensity nga workout. So it helps rhythm sa mo kasing-kasing. I don't know what it does, but muna siyang exercise nga maka-slow burn og tambok. Sakto ba? Sa to man good pud mga Pinoy ba kay na norm nga kung gawak ka kay pobre ka murag ina ba? Kung kang kana mga tao nga gawak kay kana sila way plating. Nahi ina nga norm ba? So mo pud siguro na nga ang walking sa Pinoy ba kay dili siya murag dili sa something nga nasa stigma ba? Nice stigma nga gabaklay ra sila anong gabaklay ra man sila. Nagid siguro nagid kanang nasa utok sa tao ba anong gabaklay ra man sila eh. Kami dari man mi sa Uptown, dol na kami sa SM. Kung namin palitan sa SM, walking rami. Kay exercise mi. Let's say inyo pang lugar, ideal gid i-walk. Oo, isa pod na. Medyo safe pa diya. Safe po. Downtown bay, makawalk lagi ka. But dili kumpiyansa. Oo. Isa po ang dili kay polluted siguro dari nga sa taas. True. Dili kay inana kadagan sakyanan. Isa po na siguro sa mga nice nga advantage po nga namin dari sa which is thankful gyapon kayo ko. Advantage na mo na nga maka-walking media sa Uptown. Kuan. Una kay sa ano man mi Severe Heights sa kamera sa akong wife. Kasi where's mo ko? Nag-abang mi didto. Kalimot na ko sa among street, murag 2 years mi dito nag-abang. Second gate mo, okay? Second gate, oo. Kay kuan mi nag-work sa una, Concentrix. Okay. So, diya mi nagngitag mapuy-an na mo. And then, karon kay, nanami dari nagtukod og balay dari sa Bellevue, sa, which is place put sa parents akong wife. So, kuan day ka, Pam, no? BPO culture, day ka diba? BPO culture. Pero, kami kauban mi nila pipo sa una pero nagtrabaho mi Concentrix kay kuan ra mi bay. Chat support mi, wala mi voice. Which is okay. Sa Razer sa virtual nga life ba? Kayo. Isa pud na sa parang na dalian ra ko makasulod sa sa pag-VA kay nako experience sa chat support mo. Totoo pud ko Power game BPO nga experience bay? Pag-AI good pud bay. Kay laylay po experience ang mga tao sa BPO na yung mga first time niya nga job, although dili na ko siya first time pero murag sort of inana gyapon na nasa gyapon ka. Namulat akong mata nga kanang people can be cruel as inani ba kanang
wala na kong i-expect sa una nga naagi day mga tao. Gani, gani. O nga namulat ako dadto ko sa BPO gid ko na ano ba na open ako mind nga dili ra di sa salida na ako makita ning kanang data kay nga boss kanang yaw-yawan ka sa imong ahead sa imuha kanang mga inana nga culture ba so pag sulod akong BPO ba kay naana tanan ba kanang mga away-away sa office kanang murag dungtan ka mga inana ba murag Yeah. tinuod gyud siya so I have a theory. Okay, this is not to demean anyone nga wala na kauman og eskwela. But it's let's just say nga melting pot siya for folks like majority of folks nga who never finished school. Mm. It's a opportunity ba gyapon mo like undergrad ka o ka nang graduate nga to get a Nice. like competitive salary. Nga unsa sa BPO Oh, kayo so feel gid na ako magsagol-sagol gid di bay. Mura ko nang Oo. uban nga siguro high school taman. So feel ako wala ka agig internship, wala ka agiw ka ng work ethics na subject. Factor na siya ba? Factor na siya. Pwede kayo. Although ang company in itself kay murag kuan gyud siya, ga strive pud gyud siya nga to make it better ba for everyone. Pero siguro personal na lang gyud. Personality na lang gyud siguro sa tao kung timing nimo inana imong boss, mao na yung personality wala gyud kay matuwa na Ginubuhat ya. sabay na lang gyud ka sa unsay style niya or unsa pakisama na lang gyud ka or na kay mga True. kauban pod nga inaana sila pamatasan like magkuhan sila wala kay maduwa na ba go with the flow na lang ka. Tataas na sa storya, no? Uh, But I really want to touch base on this topic before we like close it off. BPO industry, dako siya potential, although graveyard gid siya majority anang trabaho. But the people who come out after ana become so refined, skill-wise, English-wise, kayo malahi gid sila bay. bay kabulog ka Maayo mo himog content daghan kay power nga TikToker karon bay nga gikag BPO. Nay good thing kayo nga nasagap na ko ever since nag VA ko. So pag pandemic bay grabe ka dagan ga VA. So kana kasagara Pinoy gud. So karon recently lang so nawala ko sa akong last year nga client. So kapangita ko client kabag-o katong around January, February. Tatingala ko ba kay nganong gapangayo na mag-ID nga murag national or something ID na to dere sa Philippines sa mga Ang verify clients. na. Mang-verify. So, gina-confirm na ko na, I've been working for like 2 years na as a VA. Kanang, wala gid ko kipangayon na, anong kapangayon sila ID. Nay important na reason by, naay ga mga dili taga Pilipinas, dili mga Pinoy, ga-claim nga Right. Filipino sila by, para lang makakuha client kay ang mga client sa US by, preferred yun nila Filipino Pinoy. by. Kaya tungod sa ato ang I get it. tungod sa atong pagstorya, tungod sa atong Yeah. work ethics, atong batasan, mga good traits sa Pinoy ba. So ang mga dili lang ko mag-mention sa mga country no, pero Southeast Asia gapon. So mga taga dito sa Ilahabay, gina-claim nila nga Pinoy sila Pinoy. ba, gakuan sila nga I'm from the Philippines para lang makakuha sila client. Samot na sa Upwork, ga-mention na gitag mga kuan dali. Samot na Mention ana nga okay ra, i-mention dali. Kayo, Samot na pero- kana nga Daw ta diya. Oo. Kana bay daghan kay mga dili Pinoy diya nga gakuan sila nga Pinoy sila. Mao na nga karon ang mga client karon gapangayon na sila kay ID sa mga Pinoy kay para mabalaan nila ng legit. Rightfully so. Diba, Legit. required na po ka mo registers BAR? Oo. Okay, kailangan na Kailangan tayo na kay tin tax. So, mo to pagkadungog na ko ano ko eh. Lo, kubiyog ba? Pero kasagara pud gyud ka mga clients ba samot na sa real estate man ko na VA sa una karon dili na kuan gid sila ginabutang gid nila sa ilang preferred nga VA Pinoy. ba kay Pinoy from Philippines. Just that fact nga online, you can fabricate an identity. Iji ka mo Sa gama. una
Sa una wala gyud. Dili gali ka pangayog diploma, dili ka pangayo No. ano. Katong ako pag start na ako pandemic 2019, 2020. Pag start na ko bay, wala tingala ko ba wala ko gipangayuhan og kanang si tawagan ng para ma-prove nga nag-work ka previous years nang nakayo kuan ba jobs work kanang certificate or letter. something Oo, kana or dayon wala gyud ko gipangayuhan na so ana ko unsa man ako pag-prove na ako mga experience giingon lang ako verbally mo nituod pud sila Sugot subot. Nasearch ka ng mga criteria nga ma-mention nimo. Okay, Oo. go po. pero ano ang pud good siya kanang wala man pud good siya like dili ka nila gatagaan og benefits although di ba Right. required mo na sa ilaha sa US nga kung Dapat. nakagi-employ But that's why they love VAs. kayo maka Pwede nila dili hatagaan. Barat Oo. barat kay sila diha. kuan kayo walay insurance walay True. walay ka di sila gabayad og tax dapat magbayad sila og tax sa ilang state so kita ilang ginakuha kay half ba ang atong rate compared kung Wow. kuha sila dito kuha Ay, mas sila ba? pugihan mas pugihan ba yata niya kuan pero ang take ana ba is nay nakaingon sa kuha sa unang kuan ako kanang coach na ko gyapon nga siya dili man sila pwede nga basta-bastahon lang gyapon ta kay actually pwede man nato na sila ikuan ba isu kung, Report. kung magpinaras sila sa tuwa isu na to sila sa Which is ilang daghan state pud. ba Daghan pud Oo. abusive nga employers employers. abusive nga pwede na to na sila isu ba kay dapat gabayad na sila tax dapat gabayad sila sa atong insurance kay gi-employ man ta nila Yeah. work man ta para sa ilaha so mo na nga dili gyapon na sila magpinaras kay katong previous lagi na mga client na paras kayo so wala na lang But that's us. The mga freelancers. man atong struggles Them. ba This is a win-win for them. Kay they got us for cheap. for cheap and then kugihan ba kita compared bitaw sa Yeah. taga dito ba dili pud siguro tanan ba pero dito sila ba kay kuan mo sila ungrateful sila sa ilang mga trabaho mo dito kay para sila True. siguro gamay ra kay sweldo niya sa tuwa kay grateful kay ta kay maski example $6 per hour lang atong rate Ay, dali kay panoy. kita sa tuwa kay kani third world country kay kani dako kayo pero sila dito kay Labay. Ang- Entitled kay sila bay. sa ilaha dito ba inon pod mahal mo pod ang Cost of living. cost of living Kita maka-afford kita nila. Kato gali sa akong work karon kay dagan man may Pinoy diri kanang mga VA gapon pero lain lang may trabaho. Istorya mi ba kay kapangutana mong mga boss kung nabo may mga visa nabo may mga passport. Kay in case daw Physical- sa US. Kuha na siya, US. Una na mo ba nga kung mora gyapon natong rate di paadto ta nila dito ayaw na lang diri na lang ta. Lagi. Gansi kay ta kay Sa point. nalagi ka Mahal dito pa yung pero game. Cost of mahal living. kayo dito. Kung ngayon sila nga quadruple times ang sweldo, Oh, okay kaya. why not? Go. Go. Lain na po niya eksena yung mga ipadagan dito, Pam. Gapo kay bay. Murag tanan man siguro state sa US na hardcore na scene so murag Si Kuan ba? Bukas na nila Pancho bitaw. Si Joe Mar Calixto. Jomar, oh. Mo to So, siya. kay Ano siya? eksena. SF, oo. San Francisco man nata na siya, Bay Area. Dayon, follow gyapon ko ano. Wala may nagsapon ni dari sa Cagayan. Gato na kog mga gig katong time nga gato ka sila dari katong Story of My Scrub. Pero dili may personally kaila. Pero katong nana siya sa US, Ay, kana pang gusto rin. nagkaila mi. Aya pa mi nakaila sa Facebook na lang sa Instagram. It's funny, Opo, no? yan. Kaning mga taong gilook up na to sa una ba? Marag, di po ta tuog ito mga amigo ra din ni mo mga 10 Kayo. years after. Kayo ba? Ano sila? Chuck Kan- Balls ba? Gato Ako, personally, bay, Huwag yung sa nagdaho una- mag-amigo mi anak. Sa unaga ato kog mga corridor music mga gig bay ang Nasa gadala Budit? ra sa ko. Sila Budit. Kana idol kay na akong mga banda di sa una bay. Kana sila Pipo, sila Kokong, Attorney. Karon kay Sila mga Aran. amigo na gyapon. Sila Aran, Scotch Tape ba. Kana
Kana sila bading, kana sila mismo PUC ug Live Me or Not, mga idol kina ko nga banda sa una sa kuan ko audience ko permente sa una bay. Supporter kay punto sa eksena sa una. Then karon kay Thailand tanan ba? oo. Actually mo gid na akong influence pod. Kung siguro wala ko nadala diha sa mong si Baloy siya tatlo sa mong palista sa Dynasty. Si Baloy, siya ang gadala sa kuha sa una bay sa mga gig. Kasal ko high school. Dala ko niya diha bay kanang syempre pinakauna na akong gig na ignorante pa ko bay. Ito, ano man ni ka mash pit. So wala pa ko kabulon sa mash pit. So, inanagyan ko ng mo na nga na kayo makita nga bago sa eksena sa RCHC nga kani siya ko first time pa niya ma-feel na ko siya bay kay kabalo ko sa experience na katong time nga ako pud ang murag out kanang murag wakoy kailang murag narap sa kilid murag ka anxious kayo unsay dapat nga feeling outcast pa ba so murag na kayo makita nga inana bitaw ginako na ginastorya na ko siya bay gusto na ko na siya istoryahon kaya para ma-feel niya welcome siya dali nga eksena ba. Diyan na practice mong public speaking. Diyan ang ginagawa, okay ka ba? Ako lang kumustahon. Kung nakoy makita ka ng first time niya mag-talk show, sa mga inanang show, kayo. Actually, kung batanon ka ba niya, kalit ra kag mo adto diyan, maka-intimidate pud. Oo. At the same time, malipay po ka. Oo, pero naka-chance nga maka-influence mo kuan ba music. No, mo kung high school pa ka niya, nakaanak ka diya nga murag the fact nga murag tanan taong na makita nimo kay murag kaila sila tanan unya ikaw kay wala kay kaila. Mao man ang mga factor which is mo na ma-experience sa una, di ba? Mao na high school ka mo ato ka na murag yawa unsa man ni. Murag ngan kaila sila tanan niya ako kay wala koy kaila isa ra ka tawo sa murag. Diya magsugod ang murag doubt mo sa imong utok nga. Okay ba ko ani nga eksena murag wala mo koy kaila bay. Pero kung padayon na gyapon kagad to, eventually may ila ra gid nimo sila tanan. Which is anyone nga matagbuan nimo diha by you know nga you have to make a good impression. Hindi maka good impression, at least maatiman nimo sila, ma-accommodate in some way kay you never know. Tanan ang sunod nga tao nga magdala sa eksena. Magpadayon ba or i-evolve niyang eksena ba? Kayo. Ito kabalo ba eh? Sakto din na. Mo na takdon gid mo tanan bay nga in a good way. Yeah. Sa po so far put kana galing akong gina-train karon og kuan si Budjo katong nag-comment kaniya. Siya akong mara gina-train karon mag-organize sa RCH kay eventually syempre matigulang na ta no. We're getting old. Dayon murag na ta. Kailangan gid someone nga syempre matudloan nimo unsa imong ginabuhat para at least na sila ma-pick up sa imong mga ginabuhat nga mapadayon nila or unsa man gali way nila nga pag-organize sa ilahan ng time. At least na sila ma-pick up sa imong gibuhat sa past which is karon. Dili pud ako ginaingon nga tanan akong buhaton kay kailangan niya buhaton. Laila mo gitag ways. Or bata ka balon sa forma. Wala ta ko. It may not even be hardcore. Sila nila eksena. Basin lahi pero at least na siya ma-pick up lang nga maski gamay lang nga kuan. So true. Is that what you're looking forward for? You looking forward to Pile Driver? Kaning 10th anniversary. 10th anniversary na mo ba sa RCHC. 10 years na mga tukar og hardcore. Ang sabotahe, 10 years na pod na ang nagatukar og hardcore. Dagan na po kayo mga nagian ba dagan na kay ups and downs gyapon in terms of kanang among relations as a group. Dagan ni Hawa. Dagan ni Hawa, nay nag-away, nay kuan, nay nibalik, nay ni Hawa. Ako personally po na ako yung mga nakaaway sa mong grupo pero karon amigo ra gyapon mi, normal ra man sa tao. Kuan kitsa no. It's like a human relationship ra gyapon. Mubalik gyapon siya sa foundation nga. Pero at least karon kay mas mature siguro mi. After 10 years mas na mi. Daghan na sa mo na trabaho, na mga business. So nanay kaya although mas busy na mi karon individually. Ang dilema bitaw kanatong bata ka, naka-energy, naka-oras, okay kwarta. Karon naka-energy, naka-kwarta, wala kay oras. Karon naka-kwarta, naka-oras, wala kay pero wala kay energy.
Mo Life gyud na bay. cycle. Life cycle bay. Karon kasagara sa mo na yung mga anak. Nya Kana. kanang say mag-practice sa banda or kanang magkita-kita, gadala nag mga bata sa una kay wala mga Buyog. pakim, Gani, mga mabuyog. ulit tawra. Trang asawa. So so mo na bay sa 10 years na mga pag-uban sa RCHC, daghan pod mga realization, daghan pod mga siguro mga changes gamay. Pero ang ako lang ma-assure is ang ethos good bay, ang ethics good nga mong ginapanindigan is DIY good. DIY till die. Kay di mo gyud nagsugod kanang para sa mga kay kanang mabuhat nimo bay kung unsay mo gusto buhaton basta kay murag nalang kay commitment ba. Like kung gusto ka magbanda, mag-commit lang ka bay. Makabuhat kag kanta kuan gina-encourage pud gyud nako personally ang tanan nga banda bay nga magsulat og ilang kanta. Oo, mag-compose gyud kanta nila bay. Kay nang mao man ang imong kuan, mao man ang imong contribution sa scene. Kay kung sige ra kag cover bay murag sort of kuan lang kabay ka murag flowers lang ka diya bay nga murag wala kay gina-contribute kay Pag-usa ka maayo, di ba? Oh, maski pag-usa ka kamayo bay kung wala kay on nga mga materials bay dili lang sa pagbanda pati man pud siguro sa rap, di ba? Sa hip hop. Kay mo man na imong contribution sa scene bay kay kung wala kay original composition murag unsa man imong ika-contribute, di ba? So, mo to. Sa RCHC 10 years na mi ambot umabot pag 20 years, hopefully yes. Maski lahi na ang mga tao nga maghawid, dili na kami. Kay 10 years mo, mga 40 years old na mi bay, murag ambot kung kaya pa ba. Siguro ang tukar, kaya pa mo tukar, pero ambot kung ang pag-organize kung kaya pa ba. Siguro mas dagan resources, mas kung na RCHC nga gig 10 years from now kay mas siya, mas plaster siya, mas okay ang gamit, mas okay ang venue siguro. Mas maka-inom ang mga tao o mga banda, mas makahatag mig kanang nice nga place to stay ang mga guests. Yeah. Ina na ba? Compared karon, so that's 10 years from now siguro. Kaya siyempre na natin resources. Na natay kwarta nga. Pwede na mo magkuan na lang kanang board of directors. Lain na yung padala bay. Mura may take approve pa. Wala din kayo mo. Corporate na din kayo mo. Establishment na din kayo mo kanang anti-thesis na kayo mo sa DIY ba? Basta mawalang ginamong pan bay. Do it yourself bay. Dili lang siya bay. Message po siya sa tanan. Magamit mo gud mo siya tanan bay. Ang kanang pang-hardcore nga mentality bay. Magamit nimo siya sa tanan sa imong life. Magamit nimo siya bay. Like ako, I think so. Siguro tanan akong nabalaan karon bay kay self-taught pero gid tanan. DIY, YouTube bay. Kabalo na mga gitara daano gitudloan ko sa akong parents pero murag 80% sa akong knowledge sa gitara YouTube tanan gikan. Sa akong graphics sa Photoshop o sa Adobe Premiere pag-edit og videos. Kay YouTube man gud pud ko sa una. Gidelete lang ako ang channel. Gaano ko ba akong content kay mga sapatos? Cool. Ga-vlog yapon ko sa una. Kana tanan bay. YouTube ra na tanan gikan bay tanan akong knowledge. Basta ma-learn nimo bay kung gustoon lang nimo. Yeah. Mo gid siguro na ang There's many ways to an education. Kay kuan patod pa ni Elon Musk bay dili naman kailangan ng college karon. Ang college daw karon kay just to kuan daw bay, just to prove na maka-follow kag instruction. Pero or to make your parents happy. No, isa po na. Pero ang knowledge daw available siya, ang education available siya everywhere daw karon, which is true. But that's today's era ha. Eh sa panahon po sa ato ang the older gens kay education was the only way. Sa tuwa mismo nga panahon abtan man nato na pero ayahay ang panahon karon kay nanay
Example, gusto options. sila mag-programmer, mag-coding. Daga na kayo YouTube. daga na kayo content sa YouTube, ma-learn mo na si ChatGPT tuluan ka nimo, di Lagi. ba? Siya rin mo prompt. Oo. Man, Anyway, I learned so much. Mag alas 12 na po where mm, we're at. By first time talking to you, mararapod tag dugay ra kaila. Muning actually podcast. tagbo-tagbo naman ta sa Ikat mga sa eksena Bilbit. sa Bilbet. Pero and I think akong wife kaila sa imo Xavier High School ba ka? Yeah. Or kaila sa imo. Murag Small world. ana siya sa kuha one time nga kana ra gid siya ang taga Xavier High School nagkakita na ko sa inaning eksena aside daw sa iya. Yeah, which is weird. You know what? Ako Ano siya? mga kabatch Tinod would never na. dive into media. Tinod na. Na mga na folks who be exposed in media because their position allows them to do so. Mm. Dagan mo cover nila. Okay, aka mga politiko sila. Yan na they get that exposure. So ikaw ra gyud nagpost Me, ako rin sa tanan ng kaila, ako rin ginisukology gani. sa na passion lang pod na I don't know. or mao gid imong calling pod. Midlife crisis, lol. Bitaw. Midlife Pero crisis. agi bigitag 9 to 5. Nag-OFW pa magkita. Mm. Bay ni balik gid atong pagka creative bay, atong art ba, DIY. Ah, Saan man? tigit ba? Digit mapugngan bay. At some point mag 40 ko, mag 50 ko, I would have probably regrets gid. Wala ko ni buhata. And high school ta, gatanaw ra sa may eksena. Na ako'y banda, o may nagkasinabot. Di po may kabulo mo hustle our way to pabaga, magila-ila og organizer. O mihan na o. Ulawon po mi. Dili mi ka ng mga hustlers ba? Late lang ko, nakamukamaw na tag-surek tao. Kana ra man ang i-breakthrough sa ano ba kanang mga bago sa eksena kanang maulaw sila mag-communicate kana ra gyud ilang i-break nga barrier pag ma-break na nila ba maka surpass na sila nga maka na sila guides mag-istorya sa lain banda para na sila connection or sa mga organizer. Okay na din na ba basta na lang kayo mga amigo. Kasi siguro to rejection. Maana rin rejection. Di man kita ng tao gid mo, yes, ka ng mga idol nga hangan nato. Kaya. Abigin mo that by maka storya na ko ani, I just so positive ang interaction. Nandi sa may ka kay wakapansin na or nawirduhan sila. Timing, I think timing and timingan ka wala sa mood ng tao. Oo, sakto. Lagi ka diya. Timing good po siya. Sahay. Luck po, sahay na gamay luck. And these things you can't control. Kaya. Di mo control. So, talk about May 5 ba ng pile driver, no? May 5 Friday na siya ba So, how much is the entrance, the door fee? 250. Actually, gina-confirm nga isa ka banda kung Armas ready, di ba? Armas ready na sila. Okay, na-confirm si Nicole. Actually, na ko i-announce unta nga Lilith. Tukar sila na. Ayusay. So, it's a surprise. Kay dagan man kay ka-comment sa mga anong walay Lilith pero kailangan namong gid ang Lilith, di ba? Sila ba yung murag kuha nato sa Cagayan. Which is available to do so. So May 5, Friday na siya sa Gamba. Bago nila nga place sa Uptown. Blessings. Dapit ra sa dikit ra sa DLG. So kana 250 ang entrance with free beer. And then dagan kay hardcore bands, punk bands, ska bands, dagan kay dancing, violent dancing, mosh pit. Ayaw lang magkaulaw kung madto mo. Gina-welcome ang ginamo. Kung naminaw mo sa kaninga full podcast, na-mention ako nga gina-welcome na mo maski kinsa nga klase nga tao, maski pag unsa ka nga tao basta kay kuan mo be aware pod gid sa imong surrounding pod.
So kana may again a free beer, another guest from Laguna, 25 years anniversary pod nila nga Pilipinas Wow. tour. Kani nga banda legendary na sa Philippine hardcore gyud nga eksena. Sa tibok Philippines, mao ra niyang banda nga niabot og 25 years. Si pangalan. And then Pile Driver, Oh yeah, nasa mo koy? mo nang Yeah. motong sa poster. Oh. Kana sila nga banda, been around for 25 years na karon din, naka multiple albums na po na sila release. Makatugtog na po na sila mga dagko gid nga event like stadium, pero ginapili gyapon gid nila nga underground scene gid ilang heart gid. Yeah. So ginadu po na nila ilang tour, Philippine tour nila, DIY ra na siya, ilahara na gyapon ng lihok. Mo na nga believe kayo ko anas nila kay imagine mo mga 14 na sila kapin pero Grabe. madugay mo na nila bay kana sila makita nimo na sila karong Friday bay mga medyo mga tigulang na sila pero ilang music will live forever gid. It's on. Timeless man ang hardcore ng music bay. So muna napod ang Armas Ready, second runner up sa Wacken Metal Battle, isa sa pinaka-talented gid pod nga metal hardcore dere sa tibok Okay. Mindanao. Taga Malay-Balay na sila. Malaya. With Push Aside and Desaparecidos na Malay-Balay gyapon nga mga banda. And then mga local hardcore po diri og mga punk og ska. Especially ang The Super Flirts siguro nakadungog na mo ana kuan ska band na grabe na pud kakaraan nga banda. I think 20 years na pud sila gyapon ga-exist sa Cagayan. Dugay na bugay na sila. So mo to, kung interested mo, kabalo ko nga ang usually gapaminaw sa mo hip hop no. Hip hop na scene. Sakol man. Sagol gyapon no. So, but the So thing with everyone this is we don't have like a definite specific. audience. Oh. Kuha lang siya. More siya gateway for anyone who wants to try a podcast. Oh, okay. So, na to. Anyone out there na gusto mo explore o kanang gusto mo explore unsa ni nga genre, unsa ni nga klase nga tugtugan. Dili po lahi po ni siya sa metal. Ang hardcore kay na siya mosh pit, na siya basta mawirduhan mo na iga two step dito sa tunga or siya some sort of dance or break dance. Yeah. So makita na ninyo dito sa event mga so it's a right time to explore sa eksena dari sa Cagayan. And Pam, before I let you go, if you can answer like what's your own definition of a huge upside? Interesting. Kuan ba para sa ko yung subside ba kay murag something goes with kanang development kanang ang pag-rise something ba, like for example i-connect na ko sa Rising City Hardcore kanang murag something nga murag gi-build ba nga nag-kuan bitaw nag-succeed bitaw ng imong something nga gi-build huge upside. There you go. Parallel Ratanan. Para Rising City Hardcore. Rise Up Clothing. Hmm. Huge upside. Let's go. Pam, salamat kayo. Salamat kayo, bro. I wish nothing but success for the 10th year anniversary sa Rising City Hardcore. And a lot of people flocking to the gig this May 5. Continued Kita-kits success, na to. bro. Kuan, Kita-kits. pangitaan ko or Makabalik kuan. kaya. Hopefully kung makabalik ka sa Cagayan. I will. Inalam ko, taganti kag ticket. Yay! Free Pull up ticket. na ko na to. Wala pa. Document din tagamay. Oo, dokumento ba? Pwede ka mag-short video dito ka na matana ka sa experience nila sa hardcore, sa Wait. content Let's lang. do it. Pam, thank you, Pam. And I have Salamat to say, kayo. it's getting late where we are. And I have to Mm. say good night, bro. Bye, everyone. Kanang nampabilin dia. You know who you are. Catch us at Spotify and YouTube. And let's go. Say bye-bye. Gamba, May 5. Bye. Bye, buddy boy. Amping mutanan. Pam, salamat kay Pam. Salamat kayo.